ulan-ulan mga ka-listeners. May buntag mga ka-listeners ang kaduharon nga misa di Galyo. Og umon og maulan-ulan mga ka-listeners, no? Pero mas grabe tong gabi kay kusog yung ulan to pag umag-misa mga ka-listeners. Karon medyo taligsik na lang, no? Pero ulan gyapon. Salamat sa Diyos kaya nakasurvive gihapon bisag kuan ra tulog ba or 3 hours man tingali tulog na ko or lagi mga 3 hours pabangon kita sa Ginoo para maka-survive sa pagsimba. Salamat kay sa Ginoo gyud mo. Hapit na tag video ani pang remembrance mga ka-listeners ba, no? Kaya ito mga niyagi ito, ay guwagi ko ka kompleto gud o kompleto og simbang gabi kasi ko kompleto og isa di Galyo kay sige na lang ko katubag cellphone ba karon kamot. Okay, apit sa kong video mga ka-listeners para pang intro vlog na lang ni mga ka-listeners, maka-edit ng drama ba kay palahin na po ito background kung ano ito ngayon pang intro vlog. Intro vlog mga ka-listeners, no? Muna po intro vlog mga ka-listeners kay palahin na po background ba simbahan lingin ano itong background. Kung nagmisa karon si Bishop Abit mga ka-listeners ang nagmisa karon, no? Pwede mo mutanaw sa live, no? Sa live sa iyahang mga kuan sa YouTube ng mga misa niya ba. Pwede mo mutanaw mga ka-listeners, no? Kay daghan kay gud pagtulunan nga makatunan, no? Huwag dito bulangan mga ka-listeners, paminawan nyo ang part 2 sa Chico Malo. Naukay tibok asinda amlan sa dakong balita nga napriso ang mga sakobridante tungod sa pagparigla nila ni Chico. Samtang si Tiburcio, nagpataka sa sumbong ngadto ni Don Fausto nga lagi kuno tungod sa gang nga gituko ni Chico, nagbunga kini og dakong kagubot butang nakapsuko kayo sa amahan ni Chico. Usa ka adlaw niya na samtang nagbugha og kahoy si Chico, kalit nga mibutho si Dante siyang tungod ug iso kay kining misukit-sukit kaniya ug nagpagawas pa kini siyang pistola aron pugson sa pagputugan ang nawahi. Kung nganong gipanalipdan kay kini ni Tiburcio, kay galaan niya ang sumpay natong sugilanon, Chico Malo. Kita ka ini? Unsa man? Ha? Gusto rin kagtarong o dili? Sulti dayon! Wa ko iksulti nimo. Wa di ay hap. Abusado kang tawanan, ha? Abusado ka! Unsa man? Usbante ka? Unsa ba ka na, Dante? Papa? Unsa ka na mo gibuhat? Kuan, papa, narakoy gipangutanan niya. Unsa ba na yung pistola, ha? Unsa ni? Papa. Bawa nila! Kapila na kumingon mo. Nga dili ka magsamok din eh. Lakaw na! Aron di ko mahinayak ni mo! Wisek! Pasensya ka na, Chico. Wa ko makasamot sa mong anak. Kung nga nung iyag yung kong kinumtarag mayo. Ayaw na nagtubahay pa ang akong anak. Gusto na kay kong magpaila niya. Para muhilom na siya ug di na siya magsamok pa nako. Ayaw. Palihog lang, ayaw ka nagbuhata. Kinahanglan nga dili ka mulapas sa atong protokol.
Kung di na to siya sultihan, basin ug unsay mahitabo nato din Pita. Nabutangkos na kong peligro tungod sa mong anak. Kontrolado na ko siya. Ako ipasalig nimo. Nga way daotang mahitabo nimo dinhi. Yun sa namos pagsiguro. Salig na ko, Chico. Naan ako ang tanang gahum ining napita. Ang tanan mitahod na ko. Pag-imo lang ug maayo kung gusto ka nga makalingkawas ka na yun din. Focus imong kagalingon. Ug ayaw ug focus sa akong anak. Unsa may problema nimo, ha? Kapilan ako nagsigi og pasidaan nimo nga ayaw panghilabot atong tawhana. Panghilabot sa lain! Ayaw lang ato niya! Pida, Pida! Wa kong kasabot ni mo pa. Nganong imo man yung gilabanan itong tawanan? Ah! Ayaw na pagdagang pangutana! Ang akong gisulti mo isunda. Ang nakadaot nimo kay maghimo kag imo. Ako yagda! Musunod man ko pa! Pero hatagi lang ko gusto ang rason kung nganong imo yung gipalabay ka tawhana kay nako. O gani, imo pang gipapriso nga ako mga sakop. Asa may hustisya na? Ha? Nganong ka tawhana? Mao gani ang angin mo priso tungod kay tungod siyang gibuhat sa atong mga sakop. Tanawa to iyang gibuhat ni Matoy. Iyang gikalitan og sumbag. Wa ba ta makabaw sa tawhana pa? Ayaw na pagdagag istorya, Dante. Dili ko gusto nga imo patong usbon ang pagtion og pistola ni Chico. Og labi na nga ayaw ninyo siyang pasakiti. Nakasabot ka? Depende. Depende pa. Kung doon ako'y dili mauyunan ug magpagarpar siya ni Dapita, ako gyud siya ang kasiguhon. Ayaw gyud pagbinuang, Dante. Kay kung supak ko ni mga komando, ako mo'y mahimo ni mong kontra. Nakasabot ka, ha? Odessa! Oh, Nay. Ngano, unsay problema? Naa ang mga sakop nila ni Dante. Ni akatong ginganlan og Brutus. Di ba, napriso naman na sila, Nay? Ay, napresyo lagi. Pero gibuhian man nila dayon. Unya, Nay, sa may ilang tuyo. Nia sila, nak. Kay gusto nilang kuhaon daan ang atong abangan sa yuta. Unsaon man na, Nay? Kuwang pa man ang atong kwarta. Usa ka libo na lang hinuon ang kuwang ana. Ug usa pa sad, misaad naman ta nga karon pitsa 15 mo bayad na kita. Ay, ako bitang giingnan nga naapay tulo ka adlaw nga nahabilin. Nasuko man. Anong masuko man? Be, ako'y makikistorya nila. Tana, Nay. Dilo ko magdaghan pag istorya, ha? Kamo din, kadaghan na mo aniya ni Dalia. Karon, kaya ko naman gimismo ami aniya din, Ayaw ko ninyo hatagi og daghang rason. Kinahanglan nga mo bayad yun mo karon og ayaw na ninyo iuntop karong pitsa 15. Pero, sir, maumay among saal din ang Dalia nga karon yun ming pitsa 15 mo bayad. Dili mahimo! Dili ko gusto untop. Mao na itugo ni Boss Dante. Dapat gani unta at tumapit sa uno mo mubayad. Taas sa kayo nang gihatag ninyong lugway, oy! Pero, sir, kuwang pa man ang among kwarta nga ibayad. Pasay ko bang? Kuwang patahod og 1,000 ang among kwarta. Kung maluoy lang unta ka, balikan na lang yun para sigurado karong pitsa 15 ba? Maluoy intawon ka, sir. Wa na gid intawon milaing kwarta. Ang inyong bayranan, 4,500. O, bitaw, sir. Oh, sige. Pila ba'y kwarto ninyo diha? 3,500, sir.
Sir, maluoy lang in town ka. Sapit sa 15 na lang yun, sir. Isaan na mo. Amo na ginanghutdan karong 15. Okay. Amin na yung 3,500. O karong pizza 15, amo nang balikon din ha. Kinahanglan nga kompleto na kay og dili. Diretso na mong gubuon ng inyong bay. Salamat kaayo, sir. Ambi dayon, ha? Ano ba ng 3,500? Ni ano ko... Ambi dayon, ambi. Ni ara, sir, Nala, basta ha? Kuwang mo og 1,000 kay kundi mo makabayad karong 15, papahawaon mo dayon din he. Nakasabot mo? Oo, sir. Nala, mga hinanib, mga tulog kita. Kadiyot lang, sir. Unsa man? Mahimo bang mangayo mi og resibo nga nakapasiun na mi og bayad nimo? Oy! Diskumpiyado ko nimo! Ha? Dili ba, sir? Maumang ginay atong patakaran din kung doon na mi pasiun ng ibayad. Hatagan man gid mi og resibo. Hila mo bayad! Kamu no, hilas kay mo buta ka. Kamu pa'y gipahangyo. Kamu pa'y diskumpiyado kayo. Mangayo pong resibo. Wa may resibong dadin, he. Hatagan na mo na mong resibo. Kung kabayad na mong eksakto. Kung mabayra na inyong kuwang. Nakasabot mo? Mas maayo mo itong dunay resibo, sir. Kay unsa may among huptan di kaninyo nga nakabayad na mi og pasiun ng 3,500. Uy, wa mo'y salig na ako. Sir, pasensya na kaayo, ha? Gusto man sab nga mangayo mig resibo para doon na mi kamatuoran nga nakabayad na mininyo og pasiuna. Di ay. Mangayo gid ay mo og resibo. Kini mo resibo ay. Ayoko na yung palagutan, ha? Di ba ninyo? Bisag ugma dayon, makamando ko sa ako mga tao. Aray, pagguba na ko ning inyong mga bay. Sir, ayaw in town, sir. Maluoy ka. Busa, pagbinutan mo din, he. Kahit kundi mo magbinutan, tinudon dyan to mo, ha? Tinudon ta mo! Mga hinanip, mga girl kita. Nay, unsay na kibuhati mo. Di na ka ba ginabatan? Odessa. Okay ra ko. Nanawag ka ng usap, Rafael? Manawag yun ko ni mo, Papa. Tungod kay di na yugo makagwantay ng napita. O gusto ka mo pa uli din Papa, usbon ko, delikado nga kong kinabuhi din eh. Daghan ang nagdumot na ako. O gani, daghan kong mga bunog tungod kay ila kong kitapangan. Nahibaw na ko sa tanan kung unsay nahitabo ni mo diha. Rafael, kung nagbinutan ka palang giduunta diha, wa gyud kay kontra. Pero kay kahi ka mago, maunang doon ganti sa imong kabadlungon. Wa ko'y gihimong sa din Papa. Gituman ako ang imong mga panulti. Ako nang gipakita sa buhat nga nagbasol ako. Kanang magtukod na sa kaglaing grupo niya, aron maghimo kag dakong kagubot. Teka na tinuod, Papa. Wa ko'y gitukod nga bisan unsang grupo din. Dili na maglalis, Rafael. Nakailan na kayo kunimo. Timan egyo na, ayaw yun supaka og lapar sa ang mga patakaran nga gilati ni Tiburcio nimo niyang lugar. Ug ayaw yun pangahas pag-uli din sa syudad. Timan Rafael. Dakul kayong kauwawan nga gihimo nimo sa atong pansakon. Daghan kag kaso dinhi. O kung mobalik manggani ka dinhi, ako mismo mao'y mangunay sa pagpapreso nimo. Papa. Ayon na pagdagan og istorya. Di man ay mahimong buhiu na ko ang imong mga kaso nga nahimo kaniadto dinhi. Busa, ayaw yun sukda ang akong pailom kanimo, Rafael. Ipadata ka diha. Aron makatunan nimo ang kabililhon sa respeto o pagtahod sa tawhanong katukod. Papa, kung maumalangganin ang imong pagtanaw nga rin ako, mas mayo pa.
Ikalimtan na lang ko nimo nga doon na kay anak na sama nako. Imo kong gihagit! Wa ta kahagita, Papa. Sugod karon. Di na ko manawag nimo. Ug di na ko magpakita nimo hangtod sa hangtod. Timan ka na, Papa. Ayaw kong hagita, Rafael! Kung unsay na si mong huna-huna, alas sige! Buhata! Kahit dili ko sabi ko, ilhon na akong anak. Unsa? Gipasakitan sinang Marcia nilang brutos? Oo. Nahibaw ko. Iyang gitamparo si nanay bisag dili ko makakita. Tungod lang kayo nangayo mo agresibo? Masuko na siya? Hoy! Maunay akong gikalagutan na piyot. Nasakitan kayo ko sa gibuhat nila ni nanay. Wa sila kaluoy sa akong inahan. Masakiton si nanay. O gilapag yung giingon anak. Wa sila kaluoy. Labihang mga tawhana. Natural man ang amuhatag sila agresibo. Nasuko kaayo siya piyot. O gihulga pa mi nga ugba ko na dayon ilang ipaguba ang among bahay. Pastilan. Pila na lang gani ang inyong kuwang, Des? Sa kalibo na lang. Grabe sa nila. Des, niya ko sa kalibo diri ay. Ibayad na nila. Pero nga, wala mo yung naon-naon. Dagan kayong salamat, Apyot. Pangayo agin ninyo ang resibo kung makabayad mo sa tanan, ha? O, Apyot. Bidoy. Anong gibuhian magyud stangkal ng mga tawhana? Nalipay na ang tatangan nga preso na sila. Nakabuhi mo sa dayon. Doon pagyug ko. Drama rin nilang tanan. Unsay drama, Apyot? Katoy lagi palakaw nga napreso sila. Dito tinuod. Kita rin ibuang ng mga tawhana. Nabala ka gani kaayo ko ini, Apyot. Basin og maparihami nila ni Noy Tuting og nang urat. Nga bisag nakabayad na. Ilagi hapong gipapahawa o gipasangin lang nga wagid ko no nakabayad. Yung katsusudag mga nganda ni Tuting siya ng urat. Kung nailan ng buhaton, Des, mo protesta yung ko, anak. Ako'y magpasiog na sa mga barikada din, eh. Bahala, nagmasuko sila na ako. Unsao na lang ka na mo inipyot. Kung maugid na ibuhaton, mo na mahita po. Ay, yun magsugot. Akong istoryahon si Nirine ni anak. Siya ang presidente sa kapilya. Ako siyang hangyon. Pero nga, mapanalipdan mo din, eh. Makalapad pa ka, sinurin na mo. Ay, kabalaka, niya ako. Ako'y mangitag paagidis. Nga di igil mo angay nilang binuangan. Nganong nagkadaghan naman ng listahan sa mga waba makabayad, Brutos? Mga gahe kayo busing. Daghan kay pasangel kay wako no sila'y kwarta. Kung di sila mamayad, demolisyon dayon ang silot, ana. Ibaw naman silang anak, busing. Apil di sila si Nang Marcia? Usapod na as pinakagahe. Nga naman, wag sila mubayad? Wag yun, oy! Bisang usa ka dako, wag yun. Sila'y gihatag nga gibayad. Base nagtuo siya. Nga buhi pa ang iyang bana. Katong bana niya nga hambog ray kaayo. Bueno, pizza 15 naman yun ugma. Pakito na to silang tanan. Kutob sa mga wa makabayad. Automatic. Papahawaon yudayon nato sila din, eh. Andam na kayo ang ato mga sakop, bossing. Ang demolition team, di na makapaabot, aron doon na sa puno sila trabaho o nugma. Paibawa dayon sila si Kapitan. Huwag yun man si Hipi. Aron way mo palag sa atong buhaton, ugma. Ay, napaibawa na to na ako sa kapitan, boss. Good. Si pinaliwa pa na ako masultihe. Tawagin na lang sa telepono. Aron nga di na ta magka-problema sa atong trabaho. Matuman, boss.
Hello? Tiburcio. Oy, Nyor. Kumusta na si Rafael? Maulang gyapon, Nyor. Obserbahanan pa ang iyang mga lihok. Paminaw, Tiburcio. Unsa man ka na, Nyor? Nanawag ko nimo kay gahapon. Nanawag si Rafael kanako. Ug iya kong gihagit nga di na kuno siya magpakita na ko hangtod sa hangtod. Iya kang giingnan, anak, Nyor? Huwag respeto nga tao. Pero Tiburcio, halibaw ko nga luuran kayo ng bata. Gusto nga ko nga bantayan gud ninyo siya nga dili mulayas diha. Ayaw kabalakan na, Nyor. Kung nakasulti man gani si Rafael nimo ni anak, sigurado ko, bunga lang ka na siyang kahiubos diyan nimo. O natural lang ka na, di ba? Naglagot kayo ko. Ako pa iyang hagiton. Ay, nabatasan naman guna niya, Nyor. Sa naman, Tiburcio. Wala ba yun tayo puruhan nga mausap pa siya sa iyang kaugalingon? Dili pa kita makaingon, anak, Nyor. Kung maminaw og musunod lang gid siya nato, sigurado ko, mausab gid siya. Aduna ka na ba'y mga timailhan nga nakita niya nga posible kayo siya nga mausap? Gikasubo ko Nyor nga sa pagkakaroon, wa pa gid ko nakita. Tungod ni sa kataas sa garbo nga mao'y naanda ni Rafael sa iyang pagkatao. Mahay jud ko. Ha? Unsa may imong gimahayan, Yor? Nagmahay ko kay tingali. Dili ba ay giniigo raw ni Rafael nga kung mga gipakitang mga pagpangga-isip amahan niya? Sa akong nakita, Yor, way nagkuwang diyan nimo. Para nako, usa ka kamaayong amahan. Dalaygon og angay sundon sa tanan. Nataymingan lang yung ka nga doon na kay anak nga medyo subirbiyog yung kaayog batasan, Yor. Maunay tabangi gyud ko, Tiburcio. Ipasabot ni Rafael ang tanan nga gipangga ginakot siya. O unta, dili niya sabto nga gibutang na ko siya diha aron musamot ang iyang kapaldito. Ako sa gibutang diha aron mahingpit siyang usa ka tao. Ako'y bahala, Yor. Buhaton ako ang tanang butang nga makaayo niya aron makaamgigid siya sa iyang kinabuhi. Sige. Daghan kayo salamat, Tiburcio. Hello, me! Hello, me ninyo sa wanas makadiyot. Pag hello mo na mo. Paminaw lagi una mo. Paminaw mo yung mo pagsigi og pamugos nga makompleto na kamon sa diha. Kiniya ako'y listahan din he. Og kinirong akong basahon sa inyong atubangan. Maog kini nga wapa makakompleto nga edimulis karong gyong adlaw. Sige, sir. Dunay na po kapamilya nga akong basahon ha. Nga napakyes gyud pagbayad silang abangan. Okay. Ano yung una? Unsot pipay. Malala, siya si Punsot. Si Unsot, pa makumplit. Hello mo. Bayan eh. Hello mo ko tawasan ko basa. Eric, kilma humawa to Punsot, pinita. Silsyo Marcial. Kadiyot lang, sir. Nakabayad naman, Tanan, sir. Nakumplito naman taon, me. Ayaw mo pamugos, oy. O sino ka bayad? Ayaw ba papangos kining na lista nakakompleto din he. Maura ni nga doon ay kompletong resibo. Pero katong kuwang og resibo, di na ta magdaghan og lales kay gubon gyud ang inyong mga bay. Sir, naka-advance naman migbayad di mo, sir. O di ang among gibayran gahapon ang aming mga usap. Wala, di na ta maglalis, oy. Ihatag na ako ang resibo. Araw magmatud-an ako nga nakokomplito yun mo sa inyong bayad. Sir, Basta di mo hatag resibo. sir, bisaad ka na mo nga inyong ihatag karon ang resibo. Wala. Pero nganong imo mapipangitaan og resibo nga nakompleto naman ni. Osbo na ko ha. Kutob sa akong gisulti karon, mao ni ang wa gyud makabayad.
O magpasensyahay na lang kita, kay gumon gyud namo ang inyong mga bay. Papaghilo mo! Hilo mo! Tiwason ako ang basa ang napo ka mga pamilya nga madimulis karong adlaw. Bawa mo na, bawa! Ay mo ang lapasap. Kaya kung magpakita mo kasama mo, Glob, mapugos mo pagkabay sa mong pwersa. Kung pagahas mo pagpugog sa mong pagkabuhaton. Mao na. Okay. Paminaw! Ayaw gyud mapaghimo ka sa mukha. Kay kung magsamok mo, doon na gyud dugo ang mahitabo. Siya mo nang kagumot na bay. Ano man na? Kwan. Nagubot sila kay doon na sila panggubon ng mga bahay din, eh. Oh, ha? Gubol? Ano man? Ha, gubon nila kay Wakono kabayad sa abang. Pero ang tinood, halos ang tanan nakabayad na. Mo ba? Stilan mo bitong daghang mereklamo. Delikado ang magkagubot yan niron. Tara. Ato na to. Ha? Oo, sagay ato na. Ayaw, pagdoon dito, Brad. Ayaw. Kay nanay daghang sakop sila si Sir Tiburcio. Basin og mahangin ka. Kung ano tayo mahimo, kay amaw man ay naandan din, eh. Sino andan? Kanang manlupig sila sa mga tao din, eh. Di ko masugutan na. Ako yung mag-exulti nila. Ayaw lagi, Brad. Ayaw lagi. Patoon ako. Ayaw yun nagbuhata. Kay mga armado ang atong kontra. Wa ko mahadlo ka na nila. Tara! Sir, Iton, maluoy ka. Ayaw itaw ninyo gubanga mong bahay. Bawa niya! Ayaw mo paghigahit inyong ha? Bawa! Sir Brutus, Iton, maluoy ka. Panalighuga nga mong pangalyupo. Ayaw itaw ninyo guba ang among bahay. Guba na ninyo! Guba! Ano to? Wala! Oy! Ano ko taon? Puno nga na ninyo. Nga naman ko no, ha? Ayaw ninyo ipadayon ang pagguba sa mga balay. Unsa to? Nili ipadayon ang pagguba. Saka na. Uy, kinsa ko ka mandar na mo. Oy! O sa mag-imong toyo, ha? Kinsa man ka nga mo mandar na mo, ha? Mangita na sa kagubot. Wa ko mo dool ninyo din, eh. Araw magita ko gubot. Muhangyo lang ko ninyo nga ayaw una ninyo ipadayon ang pagguba sa mga balay. Kung sa may mga wa pag sinabtanay ug nagkuwang nini sitwasyon na. Mahimo man tingali nga ipagi nato sa legal nga proseso. Kung doon na mo'y court order nga ikapakita karon, aron mapahawak kini mga tawhana, muyon ko. Pero kung wa mo'y ikapakita nga mga papilis aron papawahaot kini mga tawhana, ayaw ka na ninyo buhat, ha? Oh, unsa naman sab ning kagobot din, eh, ha? Oy, busing! Mayo kay niya ka! Naray! Niayo sa katao din, he. Gustong magpakahiro. Gibanduan man nga, dili ko na ipadayon ang pagpangguba sa mga bahay din, he. Ngawa makaabang. Mato pa ning hilas nga dako ay. Ipangataan pa min niya og court order. Kung doon na bag ko na kaligunan, aron ipadayon ng atong gibuhat din, he. Uy, ikaw na sab. Oh, ako. Dante, magstorya ta ba yun, eh? Unsay Dante? Nganong nagdante malagan ako? Huwag kay pagtahod ako din, eh. Ang tanan mitawag na kog sir. Unya, yanuhon ako ni mong tawag og Dante. Pasensya na kay ka. Gusto ko mag-exulti ninyo ini. Kau ba nang imong amahan? Kahilas ko nimo. Iyo ko palaguta, ha? Pahawa din, eh, kung di ka gusto nga maamong ka din, eh. Hala, sige! Padayon na niyo pagkabas ng mga bahay! Gawa makabang! Di manuoy itaw na, sir. Nakabayad naman itaw, men. Nakakompleto na may ugbayan ini, sir. Ayaw itaw guba ninyo ang among bahay. Sir Dante, sir, hangyo lang ninamo nimo ba? Ayaw ninyo ipadayon ang pagkuba sa ilang odisa. Nakabayad na itaw na sila, sir. Asa ang inyo resibo? Sir, gisaaran namin ni Sir Brutus nga hatagan mi og resibo. Pero wa siya gihatag namo. Oy,
gihatag og resibo kay usara ka libo ang inyong gihatag nga bayan. Dili na tinuod, sir. Ano mo paglalis? Kung wa mo ikapakita ang resibo, gupon yun na mo karang inyong bay. Sir, maluoy ka! Buot, sir! Ayaw lagi pagdot-dot! Di ini masulbal sa ingon ini nga paagi. Magstorya ra gutan ni. Kay kung di mo maminaw nako, do na gyud utang mahitabo ninyo. Unsa to? Unsa to? Dunay daw tang mahitabo. Ha! Kabugiro ka nimo. Hay mayo. Ug kini mo imo. Yates ha. Mayo day kang muli ha. Mga kauban! Alerto mo! Alerto mo! Pagpatay mo! Animal ka! Patay mo! Ikaw ka niyo! Hala, natumba. Wala makabangon. Tuwala! Bidoy. Di na gini mahimo, papa. Wala ko nakitang rason. Nga imo patulabaw ng tutawhana to. So naitabo na mo. Tanawa na mo mga dagway. Tanawa ni pa. Tanawa. Dagko kayo ng mga huboy. Tanawa eh. Mga black eye na nga mo mga mata. Surbahisin ako. Sigurado mo nga ang inyong kontra usara ka tao? Ha? Maura si Chico Malo? Siya lagi, papa. Tinuod na, Sir Tiburcio, oy. Si Chico Ragyo among kontra. Kinanglan nga tao ko na to, Sepe. O ipadakop ka tutawhana, papa. Nagpakauwaw lang yun mo. Kadaghan ninyo? Unya nalupigan lang kamugo sa katao? Kamanga inutil ko ninyong dagko. Ikaw ka mayon na pa? Huwag kayo buhatong aksyon rin mo ming labanan. Unsa may akong mahimo ninyo, ha? Nagpalupig mo sa mong usara ka buok, ha? Maura man ninyong kontra usa ka tao. Ay, pa. Sultihan talaga sa tinuod, no? Nagpanaganalam yung atong tawanan, kaya imo bigyan itong sila labanan na yun. Ay, porbida ni mo, Dante. Sa gamayng butanga, mahatagan raon taog solusyon. Nganong wa man gid mo makalipinsa sa inyong kaugalingon, ha? Pinsa? Nganong ipasangil pa man ninyo nako ang nahitabo ninyo? Pa, di gini mahimo. Kinanglang ipakita ni mo nga dunag yung kay aksyon ka buhaton patok atong tawanan. Di ba himo nga mo ingon ka anak na mo? Nga, kami pa imong basulon. Gibuhat na mo nga mong katungdanan, basis mo mga tugon nga gupon yun ang mga bahay dito sa dawis. Pero usam ni Ron, pasagdan ba lang nato itong tawana nga maghaw-haw din eh sa atong dapit? Kinanglang ipadakop o bilangguon ka itong tawana, papa? Ako ray mahibaw ni anak. Ako siyang istoryahon. Unsa? Istoryahon rin mo siya? Unsa may isada mo? Meron na kay buhaton para niya, ha? Ay ako rin lagi mahibaw. Basta kamo kadagko na inyong mga bukton, oy. Mga bukton niyo, ay. Yung mga inutil mo yung dagko. Mga bisit mo. Ay na mo patugad-tugad pangaway ni Chico. Likay una ninyo siya. Kay wa pa sa panahon nga mumandar ko ninyo aron inyo ng tinudon ng tawhana. Unsa wa pa sa panahon nga tinudon pa ba? Ang akong buot ipasabot. Ako'y agda ninyo. Makakita gani mo ng Chico, likay lang una ninyo siya. Ayaw gini ninyo siyang unsa. Binuang. Bisag iunhan namin pa? Kung unhan mo, dipinsahay lang yun inyong kagulingon. Ayaw lang yun mo pagpakitag pagsukol niya. Kay, mas nakailako ng tawhana kay kaninyo. Kinsa man gid ang tawhana, papa? Ha? Nganong dili man minimo sultian kung kinsa yun na si Chico Malo? Ayaw na pagdagang pangutana. Usbon ko. Ako yagda ninyo. Ug ayaw mo paghimo inyong diskarte. Kung kanto ng tawhana ang inyong kontra. Nakasabot mo, ha? Bilib yung ko itong tawahan na. Pero nakita na ko nga mo to siya ni Pauline ni Dencio Disa ng Marsya.
Nagpasalamat gud kaayo mi ato niya, Apyot. Maotoy imong giingon nga inyong silingan, Apyot. To siya ng Marcia. Nga, maayaw kayong mga mot. Apyot, kundi ko masayop. Mautong tawan ang nagtabang nako sa dang gilabnutan ko og pitaka dito sa simbahan. Unsa? Siguro ka, Des? Sigurado ko, ana, Apyot. Maugid to ang iyang tingog nga akong natimanan. Bisag di tuod ko makakita sa iyang naong, pero sa tingog makailagi ko niya. Basin og maugid to, Des. Kay, mayo man kayo mga mot. Unya, dilip ko atong tawhana. Kidigan mahadlok pa sa daghan ang nagtabang niya. Kinsa ganito iyang pangahan, Pyot? Kuan, si Chico man kuno to siya. Bag-ohay lang kaayo na siyang mipuyo din sa ato, no? Di pa lang yun dugay nang. Tingali, mo buwan tapin. Nakaday kaayo ko sa iyang gibuhat. Og nakita nako ang iyang kaisyog nga wa gyud siya mahadlok nga gitabangan og daghang kontra nga mga sakop ni Dante. Bitaw. Saludo gyud kay ko niya nang. Hilumon to tawana pero isog gyud kayo. Murag, huwag kikahadlukan. Wa na gyud hinuon ta makahigayon og pasalamat niya da. Kay unsaon man, milakaw man dayon human sa hitabo. Maugid, Apyot. Gusto na mo nga mapasalamatan siya. Ay, kuan manggod. At bang rakayo ng ilang bahay diha sa amo, Tultuli o niya ko, Pyot, ha? Kung asa na ang ilaha, kay personal yun ming magpasalamat niya. Oo, wa na'y problema, Des. Unsa ba kining iskandalo nga imong gihimo karon, Chico, ha? Wa ko'y daw tang gihimo. Ila kong giunan. Nang hilabot ka man kuno sa mga katungdanan namo din eh. Kaya nga no, wa ba ko'y katungod nga muhangyo sa tinarong ninyo, Sir Tiburcio? Wa kay katungod nga manghilabot sa among mga kalihukan din eh. Bisag na ako'y nakita nga di maayo. Usbon ko, Chico. Ang imong trabaho din eh, mao ang pagtanaw lang sa imong kaugalingon. Aduna kay misyon sa pag-usab sa imong kaugalingon. Dili ang pag-usab sa among katungdanan. Kay kung gitahasan mi sa imong amahan nga mubuhat sa husto kay kadtong mga tao nga gubunon ang ilang mga bahay, nag-abusar to. Ug wa na mahinumdom sa ilang katungdanan sa pagbayad sa ilang abangan. Kung tinuod man ang inyong mga pasagil, aduna ba tayo gisubay nga balaod? Naatay kaugaling nga balaod din sa asyenda nga dili angay supakon. Kung unsay nasabutan, tradisyonak na din eh. Nga maoginay sundon o dili mahimo nga lapason. Di ko mutuon yan. Wa ko'y pagsupak kung musubay ta sa hustong balaod. Pero kung magbutbuot o maghimo o ratag atong balaod din eh, kinahanglan nga mauyon o masubay kini sa balaod nga atong gihimo din sa atong gobyerno. Ug di lang balaod sa sinda amlam, mao'y matuman. Busam may katungod ko nga mo aksyon ini. Ug kinahanglan nga mahunong kini binuanga. Doon na kita'y dakong problema ni anak Chico. Di ingon anak kamabaw ang imong pagsabot sa tong balaod dinhi sa asyenda. Ang asyenda amlan, adunay kaugalingong balaod nga gisunod, nga giuyunan sa tong gobyerno. Kunon sa man ang balaura, Sir Tiburcio. Nakita na ko karon nga di gyud maayo ang bunga nini tungod kay nakita nako nga giabusuhan sa imong mga sakop. Unsay giabusuhan? Ang akong nahibawan nga ang tanan gyud nga nakabayad na silang abangan. Ug mato nila, wa sila hatagi og resibo sa imong mga sakop. Ug gitumuan nga wa gyud kuno sila makabayad. Ingon ana lang ba kasayon nga mutuo dayon ta sa ilang istorya? Way problema kung di ka mutuo dayon, sir. Pero dili sad mahimo nga tuhuan sa dayon nimo ang imong mga sakop nga sayon ra kaayo nila ang pag-ingon nga wa pag Islam kabayad. Wa mi mokuha og mga sakop nga way hibang kaagan og dili kasaligan, Chico. Kay kanang mga tao nga among gitahasan ni anang mga butanga kasaligan. Og nag-agigid sila og makuting proseso, una sila mahimong piados sa atong asyenda. Og bisan niyo, Fausto, nasayod yan ang mga butanga. Busa, lisod kayo nga di tamutuos sa atong mga sakop nga mihimo ni ana.
O di ko mo to. Nga naghimo-himo silang istorya. Ang akong ikasugyot usar gyud. Kinahanglan nga maghimo kag investigasyon mahitungod ini mga butang. Kay dako ang imong pagtuo sa imong mga sakop. Mas dako usab ang akong pagtuo sa mga tao nga ilang gilimbungan ug gimuhimuan og sayop nga istorya. Musamihangyo ko ninyo. Kinahanglan nga maghimo gyud mo og makuting investigasyon nining hitabua. Kay kun dili, ako mismo mo'y musulti ining tanan ngadto ni Papa. Nay? Odessa. Nay, naghilak na sab ka? Wa, Nay. Odessa. Ayaw pa makak. Nahibaw ko, naghilak na sab ka. Kuan, nasakitan lang kung naghuda-huda, nak. Nakabayad naman kunta. Bisag sa atong kalisod, naimpas gid nato ang atong abangan. Pero ganong ila man tang gilimbugan. Sagli lang, Nay. Ako nagisabot si Apyot nga mismo si Sir Tiburcio ang atong istoryahon. Kalisod kaayo kung sila si Dante o ang iyang mga sakop, mao'y atong atubangon. Ilara kitang binuangan, Nay. Nagsakit og maayo ang akong dughan ining hitapua, Odessa. Kung wa tatabangi atong ginganlan og chiko, tingali, unsa na kay nahitabo nato karon. Nay, ayaw pagpalabi sa imong kaguol. Una-una, abaya, ha? Una-una, og maayo nga ikaw na lang nahibili na ako ni ining kalibutan, ha? Human mi panaw si tatay. Nay, di pa ko andam nga dunay daot ang mahitabo mo. Busa liguna, kanunay ang imo kaugalingon. Mag-usa na lang unya ko ining kalibutan na kung mawa ka na ako. Odessa, anak. Nay, ang iyoon na lang ka. Liguna gid kanunay ang imo kaugalingon sa tanang mga pagsuway. Naibaw ko nga sa unahan. Malatasan na nato ginutanan. Anak. Boss, naunsa nga mata ini? Sukad ka na abot ng tawhana din ni sa ato ay. Gibati na kabalaka ang atong mga sakop. Tungod kay wa gyud tay gipakitang aksyon ini, batok atong tawhana. Ngano mabalaka man sa mo? Ang amo, boss ba? Ingon manggod sa imong amahan nga di gyud pahilabtan tong tawhana. Maong dili makahunat ang atong mga sakop tungod sa bahad ni Sir Tiburcio. Kamu ba? Mao na diferensya ninyo? Nauwawan lang hinaon tayo ng tanan. Tuti, nagbinayot ang imong mga sakop parehas nimo. Kung ibuiloon ta ang tanan, aron masukla na to si Chico, wa gyud siya'y daganan. Sa pagkaniduod lang, boss, no? Nagduha-duha gyud ming tanan. Kung unsa gyud husto namong buhaton, kung amo ba siyang tinod-on o dili. Ay na lang ta na, Brutus. Kinay imong linihukan, binayot kayo. Namay mo sumbag nga, landay kayo. Murag babae nga, muhapos imong kumo. Kung naa na ganitas karambula, paglinaki gyud. Ida, nahugon kinang naong ni mo. Da, ambot ba, boss? Ay, ambot. Tarawa o, nay, nagbinayot na sab ka. Bitaw, boss, hay maayo og ato itong usbo ng atong gibuhat niya. Nga ato siyang giluyo. Unya, wa siya makabantay sa dihang amo siyang gitabangan. Ayaw na. Ano naman, sab? Suko-suko ba? Na ako'y nahuna-hunaang paagi. Aron makabaos kita atong dawana. Paagi? Unsa naman sad, bossing? Ang imong biyang papa, no? Hugtanon, nga bibahad atong tanan nga di gyud na siya pahilabtan.
Ako'y agda ninyo. Basta, nasa kumpak. Mahingoran niya ko ninyo. Kung kanus ata mo purma, aron makabaos kita ang tawana. Brad, abi mo, ang tanan din nalipay kayo sa imong gibuhat. Nakita na mo, nga ikaw mo inipuli sa kaisog ni Noy Dincio kaniadto. Sige kag hisgutan ng mahitungod ni Dincio, pero wa nyo ko ni mutug-ani kung unsay nahitabo siyang kapatayon. Kuan lagi, Brad. Gibinuangan lagi to si Noy Dincio. Doon ay foul play ang iyang kamatayon. Pero... Unsay pero? Sige, sulti. Brad, Biday, musultin lang yung ko ni mas tinood, ha? Kuan, daghan na nakasaksi nga, dako yung ko kalabutan sa kamatayon ni Noy Dincio kaniadto. Mao na si Sir Tiburcio. Unsa? Tinood ka ba, Yapet? Sigbot mo ipasabot nga siya mismo mo ay responsable sa kamatayon ni Noy Dincio? Mao ginapakasultihan, Brad. Oo, sabi kiday ang sugilanon sa kamatayon ni Noy Dincio. Abi ni mo, Brad. Matod sa mga nakasaksi. Paingon ko na nga mo paulis ni Dincio sa ila. Yan na mga alas 11 gabi Giatangan siya diha mismo gyud sa agianan dool sa ato. Gitabangan siya og kulata sa mga sakop ni Tiburcio. Ug daghan na nakakita nga si Sir Tiburcio gyud magid mismo mitiwas sa kinabuhi ni Dincio. Mao ba? Pila naman ay katuig karon gikan sa iyang kamatayon? Kuan. Taon-taon na, Brad. Wow na katuig ang nakalabay. Og buhay paghihapon kayo ng istorya sa tanang mga lumulupyo din Ilabi na gyud sa mga nakasaksi. Mao ba? Ug wabay nang usog niya na aron mapasakaan og kaso si Sir Tiburcio. Wa gyud, Brad. Kay mismo sinang Marcia nahadlok. Kaya ngayang huna-huna naara ba sila'y anak nga butaing taon nga si Inday Odisa. Mao ba? Mao na. Manay pait kayo, Brad. Unsa mo kuno motibo nga ila mang gitabangan si Dincio? Kadto si Noy Dincio kaniadto. Magito'y labing sinaligan ni Nyor Fausto. Pinangga kay to siya ni Nyor Fausto Unya kay nasinam na si Sir Tiburcio. Manang iyag yung gipanggitaan o paagi nga siya ay makalingkod sa trono og mahinungdan nga nagantos na karon og mayo mga tao din sa Hacienda Amlan tungod sa ilang pagpangabusos katungdanan. Abi nimo, Bayapil. Nagul kay kung nagunahuna niya ng istorya. Gusto ko mutabang unta pero... Unsay pero, Brad? Basin o karong pipila kadlaw. Mupahawa rin ko dining dapita. Ha? Mupahawa ka, Brad? Hala, unsa ko naman namin Daghan ba yung nalipay yung ta? Nga ka din kay nakita sa kadaghanan din nga murag ikaw gay mo puli sa abilidad ni Noy Dincio. O basig, mulabaw pa gani. Di ka na mahitabo, Apiat. Siguro, makatabang ko ninyo pero dili pa karon. Tungod kay mo biya ka din Mupauli na di ka sa inyo, Brad? Wa ko mahibaw kung asa ko paingon. Ang tinuod, wa ko'y direksyon sa kinabuhi kung asa ko paingon. Napadpad ko ning dapita nga wa ko mahibaw kung sa gyurason. Brad, sigurado gyud ko nga gibutang ka din sa kay gayunan. Kay naa kay daghang mga tawo nga angin luwason. Ang katawhan sa Hacienda Amlan. Nagkinahanglan kayo nimo. Gustuhon man ako pero dili pa karon. Brad, kung mahimo ba lang nga mahangyo, ayaw taon nagbiyae din Kay sigurado gyud ko nga kung mawa ka din hindapita, musabot ang pag-ara sa mga abusado. Pasalo ako, Bayapyot. Sawa pa masayod ang mga problema din Unay akong plano nga di yung ko magdugay din Unsa man, wa ka na ba'y planong mubalik o niyan din Wa ko masayod Pero sagdi lang, paningkamutan ako nga maabot kining tarang impormasyon nga to ni Don Fausto. Iyon na. Kaila ba mo ni Nyor Fausto? Nakaila kayo. Nakaila kayo ko niya. Pero wa siya makailan ako. Naibaw mi nga.
lisod kayo idirekta nga istoryahon si Don Fausto. Pero, unsaon man ni mo aron imo siyang maistorya? O ikaduha pa usab, tuhuan ka kaniya? Kutob sa kumahimo. Di lang ko mo saad ninyo. Pero buhaton ako nga matabangan yun mo. Bisag wala ko din eh. Pa, nag-istorya mi ni Hepe. Ug mato niya, nag-agad lang siya nimo o nagpaabot siya sa imong signal. Kung unsay ang ibuhato nato niya ng Chico. Ay, naunsa ka ba, Dante? Kapila naman kumupasabot ni mo nga ayaw una paghuna-huna ni anak. Eh, oo lagi pa. Ang ako lang ba? Ngawa man siguro'y dautan nga managana lang tas unahan. Mas mayo ng advance ang atong hunahuna kay magpaabot patas laing higayon nga. Kita na usap niya ang malanganin. Wa ko mabalaka ni anak, Dante. Pero pa, sige kalakingon ana nga di ta angay mabalaka. Pero wa kay gihatag nga hustong rason. Kung nganong dili na to siya kabalakaan nga gani, nakasaksi ang tanan. Nga dako siyang hulga sa atong hutong. Gani ang mga tao din sa Hacienda Amlan. Giisip siyang hero. Hero ko no. Kay siya ray bugtong misukol na to. Di ba? Kaawawa na. Ikaw ko'y gilang leader rin eh. Unya, huwag ka nahimo na tawana? Nausa ka ba? Makalagot ka man. Imo mo kung tudluan sa kong himoon. Aw, waman pa. Nangako lang ba? Nangatarungan lang ko sa husto. Hindi lang kay, ako rin nagkamatikot sa imong lihok. Hasta ang tanan, nagduda na. Kung nganong imo yun ang gipanalipdan na tawana? Dante! Ayaw ko hatagi o glabad sa o. Naibaw ko sa kong himo. Osbon ko. Wa tay angang kabalakan niya ng Chico. Likay lang una niyo siya ug ayaw ninyo og tagda aron dili mo gara nakasabot mo. Kalisor ang sabto ng imong istorya pa eh. Imbis ari ka mo laban na mo. Mura naman hinoon og kami mo imong gibasol sa nahitabo na mo. Huwag yung ko nakitang rason. Bisag kamay. Kung anong di yun na to, silutan ka itong tawhana. Kakapoy magsigi taga-tubang. Atong sumuka! Basta sundan niya akong gimando. Ug ayaw mo paghimo og inyong mga kabuang. Diya ka na! Kita mahumar magsigi taga-tubang diya. Porbida ning amahan. Wala ko makasabot ini. Ako gani mahinayak. Bantay ka lang na akong chikuha ka. Himuon yun unya tikang chikos kung ako na'y mapuno sa imong mga kabuang. Onya, kumusta naman mo din, Hidis? Wala mo balikas grupo nila, Dante? Kaluoy sa Ginoo, wa naman hinuon mi sa muka din eh. Mupat na rin kaadlaw sukad sa kagubot nga nahitabo din eh. Aw, mayo noon. Tingali, gibati na sila kahadlok sa nahitabo. Kaya wala yung tao nga nakapapriso nila o misukol nila sumbagay. Si Chico ra yun. Bitaw, nagpasalamat bitaw gid kaayo mi og dako niya apiyot. Pero, Dis, ay mo kumpiyansa. Dinhi ha? Mga tarungan kita nga nakabayad din kita nila. Grabe ang nakita na kong tikasan kaayo. Kato si Brutus. Imbis ang among kuwang, 1,000 na lang. Iko rami niyang giingnan nga, 1,000 na kuno'y among nabayran. Unya, wag yun kuno mi ka-advance. Mau na. Ilabihan yun ka bakakon. Di ba nga, naglalis pa manggani mo na higayuna kay imo siyang gipaninginan sa resibo sa dihang naka-advance mo og 3,500. Maog yun. Da. Dali kaayo siyang nakapamakak nga. Wag yun kuno siya makadawat og 3,500 kika na mo. Nga gani, daghan ang nakasaksi atong tungura. Nihilak pa man gani si nanay, kay gitamparos ni Brutus, kay di man gyud sila mohatag og resibo. Mao na. Ako Dis, di lang yung kumahibong ang mga istorya ha. Kaya di lang kay kamuray, gitikasan na ng mga tawhana. Halos ang tanan din ni sa ato, gitikasan nila. Bitaw, panahon pa ni tatay. Daghan ang misumbong ni tatay din sa amo.
nga daghan og anomalya ang gihimo sa grupo nila ni Sir Tiburcio. Liwat kayong anak. Nagparehas lang yun sila. Mga budlot og simod tungod sa pagpamakak. Abi nimo apyot. Nabala ka baya kaayo ko ni nanay. Kay apektado kayo ang kahimtang ni nanay tungod sa pagsigi ko na huna nga gitikasan mi. Mao bitaw. Masab na akong gikabalak, Andes. Ang imong nanay, doon kay nahibaw ba yata? Nga, dako siyang masakiton. Magampo lang ko nga di na to nila dungagan ang iskandalo din sa ato. Sobra na gid kayong pagpaantos nila sa tanang mga lumulupyo din Uy, tuod di ay apyot. Di ba nagsabot ta gay mo kung kuyugan nga tuan ng ginganan og Chico? Aron ako isang personalon og pasalamat sa iyang pagtapang namo. Oh, ito, Odis. Na ako ibalita nimo. Unsay balita, Pyot? Tinang, medyo dili maayo. Tungod kay si Chico, nagsulti man nato daan. Nagsulti man to nako daan nga, basin og ugma o sa sunod mga adlaw, mupahawa na siya din Dapita. Ha? Mupahawa siya din sa ato, Pyot? Ma'am na iyan pong. Nga naman kuno. Nahadlok siya nga basin og baslan sa mga sakop ni Dante. Aw, waman hinoon siya musulti na ko ana nga nahadlok siya nila ni Dante. Ang iyang gingon ako nga, kinahanglan nagyo kuno nga mupahawa siya din Kay daan ako na niyang plano. Wag yung kuno siya hunahuna nga magdugay puyo din Dapita. Mupahawa na di ay siya. Ma'am na iyan pong. Basin ko no, ugma. Pyot, kuyugi ko. Gusto ko nga mag-istorya mi. Magpasalamat lang ko siyang kaayo bisag sa mubo nga panahon. Dako na kaayo siyang natabang sa atong katilingpan. Mao lagi. Daghan na ginunta kayo ang nalipay kay. Nakita na ako. Nga dako gyud og puruhan siya nga mo'y mahimong manluluwas siya ni Dapita. Oo, tinuod ko na, Pyot. Pero, saon naman dis. Nala kita na. Kuyogan ti karon nga magkasultihan na imong duha. Manangid una ko ni nanay. Dayon, manlakaw ta. Nala sige. Pabuton ti ka din Paminaw, Dante. O, saan na pa? Maghimo ta og makuting investigasyon niini. Ano na ko'y nadungog? Nga usa sa imong mga sakop ang wa mo tug-an sa tinuod. Ha? Unsa giwa mo tugas tinuod pa? Naay nag-ingon sa sikreto nga kini kuno si Brutus. Giugom ra niya ang mga abangan sa yuta. Ug wa na itug-an rin nato nga ang tanan di ay nakabayad na sa husto nga abangan. Wow, papa. Si Brutus pa yun? Abir ko no. Kinsa may nagsulti ni mo, ron nga maklaro ng istorya ha ba? Kung tinuod man na, ito ka na ko kung kinsa ay nagsulti ni mo, ana? Matod sa nagsulti, ang asawa ni Anhing Dinisio nga si Marcia. Marcia? Naka-advance ko na kaniyong 3,500. Unya, naka-impas yung kuno sa iyang kuwang nga 1,000. Pero ang gitugan ni Brutus dire nato nga usara kuno 1,000 ang nabayad nila. Biday. Bebe, sultihin ko no ko, be. Kung kinsa nagsulti ni mo, ana? Ako silang hagiton. Kung tinuod mangani ng istorya, ha? Ako mismo mo imo kastigo ni Brutus. Balian ako si Brutus. Kay ako siyang pangutanon kung tinuod ba ni mga akusasyon batok niya. Oo, sige. Ako ipatawag si Brutus karon dayon, papa. O kitang duha mismo, mo imo sukit-sukit niya. Paniya din siya sa kong tubangan. Ora mismo! Brad, di ka busy, Brad? Ay, basin ba yaog? Nakatugaw man mo? Okay ra ko. Huwag ko'y problema. Sabay akong ikalaga ninyo. Ako, Brad, kining niya kay bisita. Ay, nakaila ka naman tingali-ani niya, no? Di ba anak siya ni Dinisio? Maayong hapon, sir. May hapon, Sad.
Nakaila ay ka sa akong tatay, sir? Way tao din sa Asinda Amlan nga wa makailas kabantog si mga Juan. Salamat, sir. Ako di ay si Odessa. Chico man to imong pangalan, sir, no? Oo, Chico. Tawagan ko ninyo sa akong pangan. Alam ko ninyo tawag og sir kay parehas rata. Sir, Chico. Dukan kayong salamat sa imong kaayo namong tanan, ha. Ako og si nanay, mapasalamaton kaayo sa imong pagtapang namo. Labi na gyud ko, sir. Nagpasalamat kaayo ko og dako nimo. Kay ako'y unang gitabangan nimo sa diyang naninda ko sa simbahan. Sa simbahan? Nalimot ka, sir? Chico, ako to ang babae nga gilabnihan atong snatcher og pitaka. Unya, nabawi ganito nimo kay imo nakastigo ang kawatan. Unya, imo sang giuli nako ang pitaka. Gusto. Nahinomdom na ko. Ikaw mo dito, no? Ako to, Chico. O wag ko malimot nimo. Pero, di ba, di man ka magkakita? Nga nung nahinomdom na ka na ko. Di gyud ko malimot nimo, Chico. Kay nahinomdom pa ko sa imong tingog. Ilabi na sa mga tao nga sama nimo. Nga dako kaayo ang kasing-kasing sa pagtabang sa mga linupikan. Natay may lang nga na ako atong higayon na. Nakadahay kaayo ming tanan sa imong kabalaan. Og nahimo kang inspirasyon ng mong tanan. Daghang salamat, pero wa mo makailan ako. Basta nagtuo mo nga may kong tao. Ang tinuod daghan kog atraso sa atraso sa kinabuhi. Pero Brad, wa man sa imong dagway nga abusado og maldito ka. Call man gani kayo nga imong dating. Wa pa ko makasugat og tawo nga parehas nimo og kinaiya. Para nako banggiitan kay ka og nakasaksi ang tanan sa imong kabantog. Sa inyo ra na pagtuo. Pero di na ako itugaan ninyo ang tanan. Ang tanan yung detalye sa kong kinabuhi. Kung nganong ni ako o kinsagi ko. Basta usbon ko, di ko main tao. Ang daotang tao adunay kasuko sa iyang isig kadautan nga tao. Mao nga natural ginin ako. Ay mo pagdahom, nga balaan ko sa inyong pananaw. Amo sab na, Brad. Basta wa mi nakitang rason nga maghuna-huna mignilad nimo. Para namo usa ka kabag-ong Kristo nga miabot sa among kinabuhi. Daghan kay salamat ninyo. Pero Brad, unsa man gyud? Mahinayon tong imong plano nga mabiya kay ni Dapita? Basin og maligyan na. Mubiya na daay ka din eh. Di kinahanglan yun. Natural nga mapahawa ko din kay di magigutaga din eh. Asa man gyud inyo, Brad? Kay pason ka namo permis inyo. Asa man be? Di mo makatultul sa amo. Kay wa ko'y permanenteng piringanan. Ha? Unsa man? Wa na ba gyud kay planong mo balik din, Brad? Di na gyud ko makatubagan ang inyong pangutana. Pasensya na kayo. Daghan pa kayo nga timanon sa akong kaugalingon. O nga pasaylo ako. Kaya basin og dagdaho mo nga ako mo'y makatabang ninyo. Aron mausab na ko ang dagway ng Dapita. Okay ra, Brad. Mamagid ka na imong plano. Kaya kinsa man ming mapugong nimo. Ang amo rin yung masulti nga. Amping sa imong biyahe. Og manginaot mi kanunay sa imong kaayuhan, sa imong kinabuhi. Dagan kang salamat sa inyong pagsabot ako. O sili na tinoon, sir. Oy, kung kinsa may nagsulti, ana, baka ako na siya. Bisag inyo kong silutan karon dayon. Papa, hunungan ni nato ang pagsukit-sukit ni Brutus. Doon kay para nako, dili makatarungan nun nga ato siyang piiton ug maayo. Sa nga wa niya buhata. Boy na. Kulon sa mga katinuod ng mga balita, mapasaylog hapon ti ka Brutus. Pero, kinahanglan nga dili na nimo kini usbon Brutus. Pero sir, wa taon ko magbuhat ana. Oy, matinud-anon kaayo kong tao. Di ko tika sa limbungan nga pagkatao in tao. Gusto na, Brutus! Brutus, pwede ka na magkalakaw.
Lakaw na ko, sir. Gawas na din Og tudloi ang imo mga sakop nga magtimaan sa ako mga tugon kanila. Sir. Dagan kayong salamat sa inyong pagsabot na ako. Kanang kuan, sige, kinig-atno ko, tanaw ko itong nagbuyok kabayo sa unahan. Kanang kurbos kabayo. Aray na ko ninyo, Sir Suol Dante. ka na, Sab, ha? Aray na ko. Sige, lagaw na. Ilaga, di Pagamping. kam tanaw, di kam tanaw itong ilaga. Pagamping, Brutus. Ay, Papa, dili gini maayong ideya. Kung ingno na to ini pagtratar ng atong mga tao. Wa naging mo to, o bulaban unya nato. Kung pirmihon man ganin nimo ang pagbutang sa apiki sa atong mga tao. Delikado pag yun kayo. Unayon pataanan nila. usa ka sa sadani ni Dante. Oh. Kay dili ka mantigong mudua. Na, yatis na noon. Ako na hino isadaan ini. Ha! Ngaigor man kumituman sa imong mga tukon diri nako. Di ba mo may imong gusto pa? Nga papawaon yun ang mga tao nga dili makaabang sa atong yuta din eh. Maunay akong gisulti nimo. Unya! Pero wa ko magingon nga kada lang yung lihok ninyo, ha? Makakita mo og dakong lalis. Pero, kami mo'y giunhan pa. Nitong kwanggol nga chiko. Unya, nga nang wa man nimo makontrolar. Kinahanglan gid ay nga ipagyag dakong away, aron gyud maukay ang tanan. Og dalawa. Og sinita mo ninyo. Kamura gihapoy na uwawan. Dili ka man gud mantigong mutubag sa kung tugo nimo. Oh. Ha? Wa kay ayo. Ah. Ha! Kaya ko na nga akong gisulti, saktan sa nimog pagsabot, aw. Di mo sangko sa dakong kagubot ang sitwasyon tungod lang sa usa ka tao. Dako kayo ng questionable kung nganong mahitabo gyud ang kagubot. Bida. Wa na gyud ko kasabot ini pa. Wa ka makasabot. Kay dili ka man mantigong musabot, mo na'y nakataas sa imong garbo. Ha? Garbo ni mong was lugar. Hinanggaw. Oh. Di ba nini? Doon ako'y mga plano nga maayo para nato, Dante. Kung mapakyas ko niini, ikaw ang unang mabasol sa tanan. Ug aron di ko maglagot nimo, ayaw pasurukang akong dugo. Aron dili mabulabog ang ako mga nindot nga plano. Busa, sundagi ko ninyo. Nakasabot ka, Dante! Nakasabot ka! Pagkita pangutana sa tanan, boss ba? Kung nga nung hadlo kayong imong amahan niya ng chiko, ug nga nung iyag yun ning gipanalipdan. Lang kabala ka, Brutus. Naghimo nag-uog investigasyon na ng butanga. Naanak ko'y sikretong gitahasan niya na. Aron ipasubay gid nato kung kinsa gini si Chico Malo. Bita, boss. Kinanglan na ipasubay yun na, oy. Kung unsag yun ka-importante na tawhana. Lisod kaayo nga wata mahibaw sa rason kung ano di yun na pwedeng makapalag-an ang tawhana, oy. Sunda lang sa kuninyo. Di lang na nato supako ng gusto ni Papa. Ang kubusing ba? Lagot kayo kayong chiko. Pero giloom lang din ako kay nag-agad man ko sa inyong mando. Sige lang. Ako'y agda ninyo. Mahibaw ang ragyapon nato ni. Kining tanan. Kita, buihaw din eh. Busaway matago din sa Sinda Amlan. Ang tanan, ato ragyapong mahibawan. Mag-agad lang minin mo, busing. Kung sa imong ipatrabaho na mo, maugyo na among sundon. Salamat. Salamat kayo sa pagsabot, Brutus. Basta akong ipasalig ninyo. Ngawa tay angay kabalakan tungod kay si Papa. Nia pabor nato. Ugwa gihapon kaniya pasagdi. Di lang na nato hatagan og bati nga kahulugan ang gibuhat ni Papa karon. Dili pahilabtan si Chico Malo. Sa ato pa, mabiya ni Kuya ay siya dinhipyot. Tingali.
Kay, di ka naman siya ang baba nga papahawa siya din eh. Ay, kaanugon pa doy. Bago pa gani kaayo siya din eh. Mupahawa gida siya dayo. Ay, kinsa ba ng inyong gihisgutan nga mapahawa, ah? Si Kuanay ba? Katubang tao nga mitabag nato nga nagkag-away nila ni Dante. Mapahawa na ko na din eh. Ay, kuha lang ba si Chico ba nang? Chico may pangalan tong tawana. Mapahawa na lagi ko na siya o di na siya magdugay din eh. Uy, nganong mapahawa man siya? Kay nganong nahadlok siya, apyot? Huwag man ko na siya madlok o nang marsya. Idaan naman ko na niyang plano kay di magit siya taga din higot. Kaano ko na? Nalipay na ba ang tanan din hinganaan na siya uban na to? Abi na ko kung saan ikulugan si mong ingon kanugon. Huga lang ko ganaon na. Ama bitong mo na iingon bitaw sa tanan nang. Pero ang saan taman gusto man yun niya nga mubiya siya din eh. Eh, taga-diin man yun dahin ng tawhana, apyot. Oh, wa man sab siya musulti nang. Basta kay matod niya nga. Mubalik na kuno siya sa ila. Daghan gid ang mag-uol kung mubiya siya din eh. No, apil sa kanang. Usa na gyud ana na nga mag-uol. Nakadahig baya ko sa iyang kaprang kamanulti. Kay mabati gyud ako nga dili siya mugiro nga pagkatao. Simple lang. O masabot yun nato nga ligdong siya prinsipyo. Haran ako, dili siya tipagkaaron ingno nga tao. Bitaw. Tinood yan, Elis. Masab yun na akong tanaw niya. O siya mga sinultihan, makaingon kita nga. Dito siya, pero mantigong mo balansi siyang kagalingon. Unya kon mawa na siya din eh. Unsaon naman lang ta. Kinsa pa may atong lauman unya ini. Nakita baya na ako atong tawhana nga daw susama sila kinaiya ni Dinsyo kani adto. Pasagdi lang, Nay. Na may kinuong nagtanaw nato. Naibaw ko. Wata niya pasagdi. Ang pangutana, Odessa, kung makasaksi pa ba ko sa tao nga makahatag og paglaom natong tanan din eh. O saragid ang akong gipangayo sa Ginoo. Nga sa dili pa kumupanaw ining kalibutana, masaksihan nako ang kamaya sa Hacienda Amlan. Sama ka ni adto nga puno sa kadasig og himaya. Siguro ko, Nay, nga makasaksi ra gihapon tang tanan. Di lang kita magpakawa sa paglaom. Ursay balita, Tiburcio? Senyor, wa ba mo anha si Rafael? Yun na. Usabay na hitabo ha, Tiburcio? Wa na diri si Rafael, Yor. Ug matod sa mga nakasaksi, milayas ko no, ug wa na dinhi. Unsa? Yor, ay, pasaylo ako. Nagpaibaw lang ko nimo. Gibuhat ginako ang tanan alang ni Rafael nga maumol sa iyang kaisipan ang maayong pagkatao. Pero ayaw na pagpasabot ako og daghang, Tiburcio. Pangitaan ninyo si Rafael. Kinahanglang mahibalik sa diha. Oo, Yor. Mauna akong gibuhat karon. Pero nagpahibaw lang ko nimo kay namasin sab ko nga basin og mipauli diha si Rafael. Kung mabalik siya din ako gihapon siyang pabalikod siya sa asyenda. Salamat, Yor. Sige, pangitaan ninyo sa karon judayon kung asa siya magtago. Kay kung magmagahigid siya sa iyang ako mismo maoy mo padakop kaniya sa mga pulis. Buhion ako ang mga kaso nga kaniadto maoy naghatag og dako kauwawan dili ka na. Sagdi lang, Yor. Maling kamot ko diri. Nga ako matultulan kung asa siya magtago karon. Congratulations na itong tanan. Kayong tao, nga naghatag og kasamok sa atong dapit, wa na din Milayas na! Sugod karon, makapatuyang nasabta sa unsay gusto na tumuhaton. Pero boss, kanang naalam ko't pangutana ba? Ang sama na, Brutus.
Dili lang gid mo ka tumubalik atong tawhana din sa. Nganong mubalik man kuno siya din ha? Iyag yung tuyuan. Nga mabutang sa peligro ang iyang kinabuhi. Ha? Ito. Di na gyud to mubalik tong tawana din Kung kinahibaw siya, nga di gyud magdugay niya kinabuhi kung magpakahiro siya ni Dapita. Di mahimo nga maghaud-haud siya rin O kun malipay nung itang tanan, ane. Magsadya ta! Maglipay-lipay ta, ining adlaw. Ipakita na to sa tanan nga way laing haud sa sindamlan. Kita ra gyud. Correct! Correct! Di ba mga kahoy? Mga hinanip! Bustante! Mabuhay! Mabuhay, Bustante! Anyor, may bisita ka. Kinsa ka na nga? Ako, Papa. Oh, Rafael? Papa. Pero may balik ka din Papa, pasalo ako. Nga gisupak na ko ang mga tugon. Pero dunay dakong rason kung nganong may balik ko din Nanawag din sa Tiburcio og imong gisupak ang tanan. Busayaw pagdaghan og katarungan ha, kay dili ko gihapon ti katuhuan si mong panulti, Rafael. Ayaw kalimot. Sa ako mga bahat kanimo, kinahanglang mo balik ka sa Sinda Amlan. Kay kung magpagahi kag yun, ako mismo mo pabilanggo nimo sa imong mga kaso, sa imong mga sanga na himo din sa atua, tungod sa imong pagkaabusado. Papa, makadaghan ako mga hinimog pasaylo. Giyang ko na ko nga nasayop ko ka na ito. Oh, wa ko munigar sa tanang mga pasangil. Abusado kong tao. Pero... Dili na ko gusto nga maminaw pa sa imong mga katarungan, Rafael. Balik sa Sinda. Og respeto ay ang tao nga akong gisaligan nga muatiman kanimo. Pero Papa, Usbon ko, Rafael. Si Tiburcio ra ang makatugan ka na ko sa tinuod kon. Tinuod na ibang nag-usap ka na sa imong kaugalingon. Papa, ikasubo ko. Kung di ko ni mo tuhuan, ikalimtin na lang yung ko sa impita. Kaya di na ko ipamugos ang akong kaugalingon kung wa naging mahabilin pa nga pagsalig kong pagtuon ni mo din ako. Ayaw kong hagita, Rafael. Ayaw sukra ang ako pailog. Kay bisag asak kabuta ko, mahibawaan na gihapon ko ikaw. Maunga ko pa nimo, pauli sa asyenda o pagbinutan sa imong kaugalingon o paghimo og mga mayong buhat dito. Paminaw, Dante. Unsa man, Papa? Mandoi ang imong mga sakop. Pangitaan ninyo kung hain magtago karon si Chico. Ha? Unsa ko'y pangitaon? Nganong pangitaon man nga? Dagan man ang nagsulti nga. Milaya siya. Tungod kay mao ka na'y akong gusto. Kinahanglang mahibalik katong tawanan din Unsa? Nagkomedya ba ka pa? Tingnan, komedya ba itong lukos sinultihan, ha? Nabuang ka? Huwag ko magbinuang, Dante! Nasabgan ang imong kalaki, Papada. Oh! Imog yung hitagan og labad. Sao, tungod lang ang tungtuhana. Sumay na ako nga. Ako ikatubang sa itong mga tao kung ingno na to sila na. Huwag ka muhatag na ko sa usong rason. Sukat pa ka niya ito kung ganong espesyal yung guys si Chico para nimo. Gisukod ko lang kamong tanan kung unsa gi mo ka-loyal din ako. Binuang man ang imo, Papa? Hasta ko? Imo kong suklong nga imo man kong anak? Ang imong mga tao, Dante, kinahanglang matudluan nimo nga musunod sa unsay akong isulti nila. Diday. Pa, nakutaw na yung maayo nga mong uwi ni. Naibaw ko nga doon na kay gitago bahin atong tawhana. Ug di lang yung kabusulti na ko tinuod. Wala tayo panahon. Aron maglantugi pa kita, Dante. Oh. Ang akong gisulti karon mo ito mana. Ingna ang imong mga sakop. Kung tinsag tong makakita ni Chico, akong hatagan og premyo.
Busa pangitaan niyo siya ug dada sa kong atubangan. Nakasabot ka, ha? Nang siya, nang. Apyot, nganong nagdali ka man? Asa man si Odessa, nang? Ay, ito misyayo nga na maligyag mga buwak sa simbahan. Nang, nias na si Brutus o kanya mga sakupay mo din, he. Pastilan, nagdaan na sila ang mga barang martilyo, nang. Uy, ginoo ko. Unsa man kay ilang buhaton, Apyot. Basin og maghimo na sad silang kagubot din, he. Apyot, unsa may atong buhaton karon? Sama nang. Natipinote diyan. Unsaon man imong pinote? Musukol ta, nang. Kinang lang magpakita ka kaisong nila. Di ta magpakita kahadlok. Sukla na to sila. Pero Apyot, daghan kaayo sila. Dili maayong mo pakita tag pagsukol. Sagdi lang nang. Ako rin bahala. Babagaw na ko sila. Kung maghimo ron sila binuang. Paminaw mo tanan, ha? Dunay o sa kabuan nga lugway nga gihatag na itong mga wagyod makaimpa silang abangan. Pero kaming mga nakabayad na. Kanos aman na mo makuha ang among resibo. Uy, ikaw! Ay, mo patakaw gawin sa mong baba, ha? Kay dako pa kayo kang kuwang nga bayranan. Kay mahimo karon dayon. Gubo na mo ang imong gipuy-an. Utang buot in town. Oy, Brutus. Kuno nga na in town kining inyong pagpaantos na mo. Kadiyot lang, Brutus. Mahimo ba nga taga ninyo sa ustong husay ang mga tao? Uy! Husay. Kinsa ka ba nga mandaran minimo sa among trabaho, ha? Kinsa ka? Hangyo lang ning ako ninyo. Kaya kung di mo muhatag sa saktong husay, posible nga magkagubot yun kung di mo mutugan sa tinood. Dakpan nyo ka na tawa na! Dali sa kwatabangan! Dali! Dali, manuik tayo pa sa... Dire! Ha? Oy, Marika, libre. Unsa tong inyong giingon? Magkagubot? Ha? Kuan. Ang ako lang ba, Brutus? Ang ako lang ba nga? Aron ba malikay ang kagubot ba? Ito ka na to, husto. Nga tustanan. Aron nga magpabilin ang linaw ni Dapita. Ito ganda. Di ay ba? Tuan mo kay. Kalinaw? Linaw, oh. Di arang imong giingon nga kalinaw ay... Agay! Ansa na? Loya apya tayo, taparos bal. Niya ba? Agay! Nakakala! Ulo ka na! Oy! Paminaw mong tanan! Paminaw mong tanan! Kung di mo gusto nga maparehas ining tawhana, sundan ninyo ang akong mando. Taas na kayong sa kabuwan nga akong gilugway ka ninyo, ha? Mubalik mi din, eh! Kinsa katong doon na pa'y utang, di gyud mi magpanok ko sa pagguba sa inyong mga bay! Ha? Nakasabot mo! Hello, Nyor. Good afternoon. Hello, Tiburcio. Mayong hapon sa nimo. Nanawag jud ko nimo karon kay wa jud ka masipyat. May anheg yun din si Rafael. Ha? May anheg di ay si Rafael? Din siya. Ug ako sang gimanduan nga kinahanglang mobalik sa diya sa asyenda. Mao ba, Nyor? Mas maayo hinuon, Nyor. Nya, hahain man siya karon, Nyor. Actually, kahapon pa siyang nagpakita din eh. Pero karon ambot kon balik na ba siya diya? Wa pa man, Nyor. Wa kay Rafael nga nagpatimaw diri karon. Ha? So pakiro nga tao. Ay, maulagi, Nyor. Mayo unta og mobalik lang siya diri. Total, ni aman ko. Ako man gina siyang giatiman ug wa gid nako siya pasagdi. Pasagdi lang, Tiburcio. Nagtuo ko nga mobalik ra siya diya. Kay ako to siyang giingnan nga ako gyud mismo, ha?
ako sang ipapreso kung iyag yung supako nga akong mando kaniya. Ang nakalisod lang yun ni Rafael Nyor. Kay maghimo siya og iya. Di gid maminaw kung imong sultihan sa husto. Tahas ko ka na kanimo, Tiburcio. Ikaw ang akong itugyanan nga na bursa paningkamuti. Nga mausap og madisiplina gyud siya diha uban kanimo. Gihimo gid nako sa kinasing-kasing ang akong obligasyon, Yor. Osbon ko, Tiburcio. Doon na kay kagawasan nga musulti na ako sa tinuod. Kung dili na yun mo magwanta ang kabadlungon sa akong anak, kinahanglan mo sulti ka kanako sa tinuod. Kay magpadakog laing tao diha, aron makaabag nimo sa pagdisiplina ni Rafael. Ayaw ka balakan, Yor. Ako ray bahala. Ipaniguro na ko nimo nga mausab ra gyud na si Rafael uban diri nako. Buhaton nako ang maayong disiplina aron makat-on gid siya sa iyang kinabuhi. Bueno, buhata ko tom sa imong mahimo, Tiburcio. Dako man kuno ng bunog sa imong naong apyot. Kusog man gyud ay kaayo ang pagkatamparos ni Brutus nimo. Ay, kusog gyud. Di naman to tamparos ang akong nakita, apyot. Mura naman kagisuntok sa imong naong gyud adto. Wala ni kasodis ay, nang Marcia. Ay, dali ra gyud kong mabunog basta makalitan kong dapat. Sa sunod apyot, paglikay na lang gyud. Kay lain ra ba ng grupo ha? Dumtan ra ba ka anak nila? Di tao, likay bitaw tako, pero igo ang gahapon. Wang kumahadlo ka na nila, Des. Bisag, wang kikog lawas, pero abtik mo sa kugliho pa. Di ko nila mabasta-basta, eh. Ay, basta paglikay na lang gyud, apyot. Kay bisag na apatas katarungan, wag yapon tay dag-anan. Kay wa tay kasumbungan ining dapita. Sakto si nanay apyot. Di mi gusto nga maangin ka sa mga kaguobot din Ay mo kabalakan ako, Des. Nang Marcia. Kay bawo ko nga, lisod bang kaon ng mga tawhana, pero kung wala mo tingog sa atong katungod, andam na kong igahin ang akong juteng kusog. Aron lang ikapakita na ko sa uban nga kinahanglan yun nga di ta muluom sa atong kaugalingon o kinahanglan labanan na to ang atong katungod. Tungod kay kitang tanan, biktima sa ilang mga pagpangabuso. Nakadahay kayo ko sa imong kaisog, apyot. Lamat. Lamat, Des. Nakadaig ka. Gibuhat ni nako, Des, kay naluoy na kay kustanan itong mga silingan, oy. Labi na gyud ninyo nga. Sukad pas pagkamatay gyud ninyo Dinsyo. Wa pag gyud ninyo maangko ng hostisya sa iyang kamatayon hangtod ron. Ang Ginoo na lang gyud mag-igo nila. Nahinumdum ko sa buhi pakatos Dinsyo. Dili gyud ko no makabaton og kalinaw ang asyenda amlan kung magpadayon nga sa liga ni Nyor Fausto si Tiburcio. Mao gyud nang. Mayo unta og masayod gyud ang tanang sa tanang tinuod ba si Nyor Fausto? Masayod siya sa tanang kabuang nga gibuhat ni Tiburcio og siyang anak dinhi. Muna. Ambot lang gyud ka ha. Tingali kung magkahiusa lang gyud ang tanan dinhi. Og mo paabot sa ilang tingog ngadto sa tinud-anay tag-iya dinhi. Basi doon na pa'y milagro nga mahitabo. Maugid na dakong pangutana, nay. Kung kanusa ka sa maghahiusa ang tanan dinhi. Saon man sad god, kung doon ay musuway o pangisog dinhi. Ang ato man sang ubang silingan mo ay musip-sip nga to nila ni Tiburcio. Mo ginay nagkaapan, Des. Nagtuot ang uban mo pabor na to. Unya di ito, sa hilom, mga traidor kayo. Maulagi na nakaliso din sa atong dapit. Kay bisag nahibaw na tang tanan nga nabiktima ta sa mga pagpangabuso. Di gid kalikayan nga doon na kayo mo traidor. Mao nga magmatngon gud ta sa atong mga lihok dinhi. Dili gid ta magpataka og sumbong sa atong mga silingan. Kay delikado kita ra sa ilang unayon. Basta kay ako ng Marcia, Odisa. Nahibaw ko nga na maglisod gid tang tanan dinhi. Pero ako ipanumpa ninyo nga di gyud ta mo pasagdan dinhi. Bahala na. Salamat kung kaayo nimo, apyot. Tay, paragod, Papa.
Sudgwa man ka sa imong katarungan, oy. Gahapon, mayon ka na ko nga atong ipangitaon si Chico. Unya karon, mayon na sa baga nga basin og mubalik si Chico din eh. So magitinuod ini pa. Relax, relax. Relax lang, Dante. Dili ka ngay maglibog sa ako mga tugon. Pahinumduman talang hinuon ka. Nga kung pananglit, mubalik yun din si Chico. Ayaw ninyo supaka ang akong mando. Kinahanglan nga way usa ninyo nga manghilabot kaniya. Okay pa. Klaro og tataw kayo ang imong mga tugom diri nako. Pero mahimo ba nga hatagan ko nimo katinawan ining tanan? Ha? Kung kinsa gina si Chico, tagadiin siya. Nganong sobra ra magyud kayo ang imong pagpanalipod niya? Ay, guna. Dele na ta maglantugi ni anak Dante. Ayaw ko sige balik-balik ang mga pangutana nimo. Basta kay sunda lang ko ninyo. Ayaw ninyo siya og hilabti. Aw. Kung mao imo gusto, ikaw gud. Aw kana. Naaraman day na. Maunay gusto na kong madungog nimo. Di kay magsigi kag sukit-sukit nako kung kinsa ug unsa gis Chico. Basta usari ako masulti. Si Chico usa ka ordinaryong tao. Ako siyang kaila ug makatabang siya sa tong pundok dinhi. Tuman. Kakatawanan. Makatabang? Ing nakainoon nga. Nagdaog di mal tong tawana din eh. May ginayuntag din lang siyang balik din eh. Ikaw ba pubida gid nimo eh? Pirmi mi ka makiglaglahan di ka maglalista pirmi ha madugay ta. Pero pa. Asa man sigurado ka? Nga mobalik itong tawana din eh. Og giunsam sa blimos pag siguro. Ay nangutana na sa wana. Utana na sa. Pamasin ang lagi kining ako unsa ka ba? Papa. Kung mobalik man gani siya din eh. Sigurado gyud ko. Yang tanan na itong mga sakop. Dili gyud mahimuot anang balita. Maumang bitaw nga pasidan antikang daan nga ayaw. Ayaw ninyong hilabti si Chico Malo. Sigurado ka, Busing, nga mo balik din si Chico. Mao ka na ipong ni Papa. Ba man na si Papa ni mo? Ay, Busing, kabayuton na siya. Butlang. Okay ba? Mag-awat ko sa corona eh. Awan sa ba? Ay, ayaw na lang pagkapangutan na, Protos. Mandoy hinon nga itong mga sakop ni kung dunay ko sa nato nga makakita di Chico din eh. Kinalan nga dili ninyo siya unsaon, ha? Uy! Paswerte ko niya! Sa kadaghan sayang sa libre siya at tong tanan niyang atraso din ni nato. Uy! Siniswerte! Mao na mando. Ni Papa Protos. Busa, ato ka na sulo. Dili na to mahimong supakon si Papa. Papa ni mo ba, Rosar Barites, no? Charles. Kung manggod Busing. Sige, ato na sundon. Uy. Protos, sabi niya mo. Ako, wag yun ko mahimong nito naman. Kung mabalik man siya din, huwag mo niya magsurang-surang sa itong kalihukan din eh. Kumbaga, kung makapugong ko sa kong kawaling. Aw, parang kamutan lagi hapon na to, kutob sa tumahimo. Kay, isog man sab kaayo kung si Papa mo. Naibaw ba mo? Nga nga akong amahan. O gyo'y gisaligan sa tagiya din sa Sina. Kami noon, Busing, loyal kayo minin, hubog na ko. Loyal kayo mininyo. Mag-agad-agad mi sa tanan ninyong isugo. Grabe, Mrs. Kay ka makalakla. Sa pa? Gani ka tuyok soban. Ano mo? Pasag di lang, Brutus. Kung pananglit, mahitabo yun. Lumubalik tong tawhana din. Naman labot ni hapon sila. Akong ipanituro ninyo na ako mismo inyong imabas niya. Bisag supak pa si Papa sa akong buhaton. Iman inang akong gisulti ni mo, Protos.
Hello? Hello, Tiburcio. Nyor. Good morning. Ikaw di ay. Oh, kumusta? Usa na may balita? Kuan Nyor, mo usa na karon kasimanan Nyor, pero si Rafael, wa man gihapon mo balik dire. Wasab siya magpakita din o na sab siya mo tawag ka na. Ay, pastilan. Asa makapaingon ka tong tawhanan Nyor. Kung kahigod siya ko, bahala siya. Dili mahimo nga ko iyang paludon. Kahit siya ko. Nyor, nasubo kay ko ining sitwasyon na. Gusto kong makatabang ninyo. Ilabi na sa imong pinanggang anak na si Rafael. Sagdahi siya, Tiburcio. Bahala na sagdili sa mubalik diha. Nabalaka lang ko, Nyor, kay nahibaw ko kung unsa nimo siya kapinangga. Nag-usik siya daghan akong oras. Itagaan niya kong laban sa o. Sagdi lang, Nyor. Kung mabalik man si Rafael dire, sundon gyapon ako ang imong mga tugon. Salamat, Tiburcio. Salamat. Sa imong pagsabot, pagtabang ka na ako. Wa ka na isa pa yan, Nyor. Maunay tahas nga akong gipanumpaan nga di gid nako pwedeng talikdan. Tuod ay, Tiburcio. Barsik sa sunod semana, o di ba sa sunod adlaw, mobisita ko niya sa asa. Mobisita ka, Nyor? Mobisita ko niya. Nagantag hisgutan, hindi kabot ako din, Mas labing maayo hinuon, Nyor. Unsa man yung adlaw ka nga mobisita dire, ha? Aron basab nga makaandami sa imong pag-abot dire. Mutawag raw niya ko ni mo, Tiburcio. Mupahibaw raw niya ko ni mo. Sige, Nyor. Daghan gyud ang malipay sa imo unyang pagduaw dire. Kini boss, mao ning atong bahin sa mga barangay din is Hacienda. Wala kwae sa mga hatag sa mga laki, ha? Ikaw rin nagsulti, ana. Pila mo ni tanan? 100,000. 100,000? Sod sa kabuan? Mauro nilang natampo para sa atong grupo? Oo. Nganong? Nigamay manikmayo. Usaha mo na ito pagbahin-bahin ini. Nga, daghan ra ba kayo itong mga tao? Matod sa mga kapitan, boss. Gipaobsan ko nun nilang presyo sa mga dokumento nga makuha sa barangay. Kanang manguha bag mga dokumentos kay gimahalan ko no ang mga tao sa presyo kani adto nga atong gipatuman. Purbida. Sa ato pa, wa nila tumanang atong mando. Ang ilang katarungan, bossing, kay dagan ko nung sila nadawat nga reklamo og nahadlok sila nga basin og madaot na hinuon unya kuno sila. Mga buang gini mga tawhana da. Basig nalimot sila. Kung dili patungod sa atong bindisyon, di gid sila mahimong kapitan sa atong dapit. Tinood yun naman, Seng. Nga way utang kabubot o ni mga kapitana, way utang na loob. 15 ka barangay, masakop sa atong baluarte. Ato na to silang tagsa-tagsa. Katong dili musunod sa atong patakaran. Kinahanglan nga doon na tayo himuon. Sige. O sa may itong himuon dito, Buseng, mag-children's party ko. Hanggaw ka man ka, ha, Brutus. Children's party ka karon. Okay. Paantuso na to sila. Kita mismo, mo aksyon. Aron mailisan kini mga tawana. Mayo po, boss. Kinahanglan nga muliho kita ini. Kaya ang mga kapitan din, mo aksyon na ba og sukol na to? Tanawon ta. Pahibaw ang atong mga sakop. Karon gyud sugda na to sila sa pagpakurat. Pakuratan na to sila. Tanawon tagdi ba mo barog ang ilang mga balhibos sa kadlok. Patagbon gyud na to sila. Sila kagay ko. Diin ka bagikan, ha, Dante? Gipatawag tadayan ka din, kay doon ako'y importante kayong isulti nimo. Dito ko gikan ni Kapitan Silvestre, Papa. Doon ko gihapit dito kanina. Ayaw na nag-unahan ng uban butang niya. Niya, paminaw mayo. Unsa ka na, Papa? Senyor Fausto, muanhi dinhi ugma. Ha?
Muanhi siya din papa? Oo. Mubisita siya din ugma. Ug paminaw. Paminaw, Dante. Pahibaw ang kapitan. Tawga si Hipi ug ang mayor. Ang tanan, paandamag yun. Kay mobisita dinhi ang atong agaon. Ug kinahanglan nga mapatuman ang kahapsay ug kalinaw sa palibot. Ug kinahanglan nga limpyo ang palibot aron dili ta mauwawan ini abot ninyo Fausto. Mao ba, papa? Pahinomdumi ang imong mga sakop nga mangandam karon dayon. Kay kalit kayo kining pagpahibaw sa tong agaon nga muduaw siya kanato. Way problema, papa. Akong ipaniguro nimo. Nga hapsay og malinawon raw ni ang tanan. Ogoy ti man ini. Dili ko gusto makadungog ha. Nga dunay mga reklamo ha. Pasidan ang mga tao nga kinahanglan nga way usa nga mupaghawas sa ilang mga sentimento. Kinahanglan nga sa pag-anhi unya ninyo Fausto ang tanan magbaton og kaikog og pagtahod. Ingna sila nga kung kinsa gatong mulapas sa komando adunay madawat nga dakong silot. Matuman, papa. Karon dayon. Akong pahibawon ang tanan sa imong gisulti karon. Unya, nay. Muadto na ko. Samtang sayo pa. Pag-amping anak. Ayo! Des? Oy na, timing kay naas apyot. Pahatod na lang sa simbahan, nak. Kadiyot lang, Piyot. Kay manaog ko. Ay, hinay, Des, hinay. Dere, kupot sa kong kamot. Salamat, Piyot. Wanto nagkasimbahan? Ihatod na ka dito? Mupadong nagyug ko, Piyot. May noon. Kay ihatod na ka. Salamat kaayo, Piyot. Wais pa yan. At to, aday, nako'y balita ninyo. Ambot kun, malipay ba tayo o mag-uol? Unsa man, Piyot? Noon ko no, Senyor Fausto, ugma, din siya ato. Tinuod ka, Piyot? Lagi, muna gipagkatapron balita. Kay, kumustahon ko no ang tanan, Senyor Fausto. Ang tanang mga lumulupyo din sa Sindamlan. Maayo noon, kung mauna, Piyot. Pila man kuno siya ka daw din Ambot lang kung pila. Malagmit. Magpabilin pa nagpipila ka adlaw din kay dako ko nga Sindamlan. Kinsay ko ni kabarangay sakop ini. Kay gayunan na gyud natong tanan kun istoryahon ta ninyo Fausto. Pero may misulti na ako nga. Nagbahad ko no sila sa Tiburcio ug Dante. Nga kinahanglan ko no nga mga tao di magpatakag sulti sa ilang mga problema nga to ninyo Fausto. Usa man da ilang gusto. Nga kanang pulos nindot ang mugawas atong baba. Nga di ta mo sulti sa tinud-anay nga sobra na kaayo ang ilang kaabusado. Mao lagi. Nagbahad lagi ko no sila. Nga kun kinsa tong masipyat ko nog istorya. Wala ko nung silutan. Sa ato pa. Wa na lang kita isulti ini. Mamakak na lang ta. Di gina mahimo, Apyot. Ako'y unang musulti sa tinuod. Hasta ko, Des. Hasta ko. Mo insister jud ko. Kung maghima man gani sila pulong-pulong sa atong dapit, ako mo'y matingog para sa tanan. O bananti ka, Apyot. Pahimo sila na to ang higayon nga musulti sa tanan tinuod kung mo ani manggid unya si Don Fausto dinhi sa ato. Kumusta na kung gisugo ni mo, Dante? Okay na, papa. Reglado ng tanan. Gisultihan na nako ang ato mga sakop nga kinahanglang alerto sila ugma. Huwag makasud nga mga outsider. Very good. Og, niya, papa. Gusto man Listahan ka na sa napo katao nga moray atong gitugutan nga makapangutan ang adto ni Senyor Fausto. Uy! Very good. Mayo. Mayo nga ideya, Dante. Natural, papa. Maniguro kita. Kanang na po, katao, mga loyal kay na sila nato. Ato na silang ipangtudluan sa ilang mga pangutana. Ako na silang itudluan. O sigurado ko, nga di yun makadungog Senyor Fausto o mga bati nga feedback patok na to. Excellent idea.
Nakadaig ko sa imong kaabtik, Dante. Oh. Liwat ko kunin mo, Papa. Huwag paminaw, ha? Paminaw og maayo, Dante. Oh, unsa man kana, Papa? Kinahanglan nga mag-amping kita sa itong mga lihok ini. Mhm. Kay ni ay daghang mga mata nga nagpaniid sa itong mga lihok. Di ko gusto nga dunay kakulian unya sa atong mga nindot nga mga plano sa unahan. Pa. Hanto doon. Wa pa magyukunin mo sulti kung unsa ginang nindot kay nimo mga plano. Sultihan ti ka, Dante. Oh, si. Pangandoy gid nako nga kining tibuok asyenda amlan. Kita gyud. Kita ang makapanag-iyan ini. Ha? Oh, posible ka nang imong gipangandoy, Papa? Magdepende sa diskarte. Oh, dili ka pa nga murag. Imposible kayo nang mahitabo. Why imposible kung trabahoon, Dante? Mao ka na iniya sa kong kasing-kasing ug huna-huna. Nga kung makakita na unya kitag binta, sultihan ta unya ka sa tanan kung unsa gyud ang mahitabo aron maato sa hingpit kining asyenda amlan. Sa ato pa, Papa. Ato kining ilugon? Gikan sa mga kamot ni Don Fausto? Di pa mo muna, Dante. Himuon ako ang imposible nga mga posibleng butang. Muabot raon niya ang higayon nga ang tanan muyukbo ug mutahod ka nato. Buhaton nako ang tanan nga maangko nato ang asyenda amlan. Siya ato pa, maabot gidlong adlaw si Senyor Fausto. Mo man na ilang ingon nang. Onya, moderetsyo na siya din aron iyat ang himamaton. Pagalang yung gihapon ka nang ang akong nadungog nga balita adto kuno sa Bantaaw Gym. Magkikihimamat si Senyor Fausto, pero ugma pa siya sa mga alas 10 kunos buntag magkigsulti sa tanan aron pangumustahon ang atong dapit dinhi. Odessa. Nay? Timan ito ang akong gisulti nimo, ha? Kinahanglan nga dili gyud ka mutambong sa pulong-pulong. Kinahanglan nga dili ka mag-apil-apil dito. Nay, nganong di man ta mo apil? Nga gikinahanglan man kaayo mo tingog ta dito. Ayaw gyud nagbuhata. Di ko gusto nga dumtan ta nila. Nagbahad na baya sila nga dili ta magpataka og sumbong sa atong mga reklamo dinhi. Ay, kuan man, mahimo ra man og di mo motingog, Des. Ako rin motingog. Ako rin pasalig ninyo. Nga ako gin mismo may musultis tinood para sa tanan. Pero, nagkinahanglan ka og suporta, Apyot. Bisag ako ra. Nakasabot ko nga nahadlok og nabalaka ang tanan. Pero ay mo kabalaka. Ako ray bahala na. Puslan man nga ilat ang ibinuangan din he. Ato ginang ipaabot nga to ni Don Fausto ang mga isyo nga di gyud makaayos tanan. Ayong pag-abot yun. Kumusta na, Tiburcio? Malipayon kaming tanan nga puno sa kaaghop ug kamaya nga ang among pinakalabaw miduaw namo diri karon. Siguro sa naandan o dahil mo na sa itong tradisyon din ni Tiburcio. Gusto ko magkikhimamat sa tanang mga tao din sa asyenda amlan. Moban ko kaninyo din o pipila ka adlaw aron mabati na ako ang tingog sa mga tao kung kumusta o unsay mga nagkuwang kanato ug angay natong usbon o punan alang sa kaayuhan sa tanan. Ay, nalipay kaming tanan niyo roy nga nakadungog nimo ni ana. Ug maunay gikahinaman sa tanan.
Kay gusto sa nila nga ipabot ang ilang mga katuyuan diha nimo mismo. Bueno, Ugma, asa man ang una natong video? Kuan yor. Una ta sa Bantaaw Gym. Unyang hapon, diretso ta sa Barangay Panglaw. Maayo. Ako nang gihanay ang tanan. Ang tanan tong lakaw ugma yor. Og sigurado ko nga malipay gid ang tanan kon makakita sila nimo. Taod-taod na nga wa nagyud ko makaduaw din eh. Pero, masagdi lang. Basin og masagunso na unya nga akong pagbisita din eh. Oo. Uy, yor, daliw na uy. Mga aon sa pinis sa suod na. Naidagang mga lambay, pansat. Basta naidagan. Giandam na mga lamiyang pagkaon para nimo. Magtiwas unya tag istorya kay daghan pa kong igsusulti ka nimo. Oo. Tala niyon. Gusto ni Papa. Gadigil ba sipya ang ato mga sakop? Aron, wagyo'y madungog ni Nior Fausto nga mga reklamo batong nato. Ako nang i-briefing ang tanan, Busing. Andam na kaayo ang atong mga sakop. Og sigurado ko nga malinawon yun doon niya ang pagbisita sa tong labaw din sa asyenda. Very good. O paminaw, Brutus. Doon ako idugang. Unsa man na, boss? Nakailam yun mo sa mga tao nga nisupak na to, no? Makakita gani mo og mga kontra nato. Ayaw gini ni pasuda sa gym. Pugni din ninyo. Aron dili kini makahimo og kasamo. Parehas na una-una, Busing, oy. Ako na sa lagi pahibaw. Ato masakop bahin, ana. Ang ato rin yung pasudlon. Kadto rin yung mga tao nga loyal kay nato. Okay, reglado. Ako nang ipahinumdum na to sa atong mga kaubanan, ba itong masakop, pahinumdum. Kinahanglan yung alirto ang tanan para malipay sa papaw niya sa resulta niya ni. Mga samtang may oras pa, kinahanglang magpaniitas palibot. Kung wa ba tayo madungog nga mga plano, nga dunay mo traidor na to, ugma. Sa pagkakaroon, Busing, wag ito'y nadungog nga mga hungihong. Di ba ako nahadlok sa sila nato? Kaya, nagbilin mo sa taog abiso sa tanan nga kinahanglang way magpatakaw istorya. Kay oras nga doon na tayo mabati o madungog. Nahibaw na sila kung unsay mahitabo, ha? Bueno. Misali ko ni mo niya ng bahina, bro. Okay. Pasali na ko ni mo, Busing. Nga malinawon yun doon niya ang ipahigayo natong kalihukan ugma kauban si Senyor Fausto. Murag digit na makatambong ini ugma des. Nganong dili man, Piyot? Sa ako na ibawan, gipamili ra nila mga tao nga makatambong sa pulong-pulong uban ni Senyor Fausto. Unya magkasud si Jim, katorang doon ay mga tiket. Mao ba, Piyot? Mao gyud. Nya gawas pa ana. Napora kuno ka tao ang ilang gitugutan nga makapangutanay ni Don Fausto. Unya pa gyud, mga pinili ra sab nila. Siya ato pa, Piyot. Way taga ato ang makatambong ana. Kay sagad dabas mga taga dinhis ato. Dako yung supak sa ilang mga patakaran nga gipanghimo. Na ako na magkasuod pero pipila ra. Kailan ang gipili? Naibaw na ko kung ngano. Sigurado ko nga ilan ang gituyo. Aron dili sila mauwawan sa atubangan ni Senyor Fausto. Kanang maong paagiha, kaniadto pa na nila gihimo. Pugngan gid na nila ang mga tao nga makasulti sa tinuod ngadto ni Senyor Fausto. Tinuod gina nang. Tinuod gina. Mga marukoy yung kaya ng mga tawhana. Kanang ilang mga gipamili. Sigurado ko, mao ng mga tawhana ang ilang paborito o gihatagan sa ilang pabor. Sagdi lang, Piyot. Ugma man kuno sa alas 10 magsugod ang programa. Mao ginang oras sa ilang giingon. Suwayan lang gihapon nato og adto. Basin pa dayog makasuta dito. Ha? Mo adto kita des? Kinahanglan yun. Mangita taog paagi nga makapahungaw ta sa atong mga sentimento ining lugar. Kinahanglan nga atong maistorya, Senyor Fausto. Ay, dili tingali maayo nga mamugos mo, Odessa.
Basin og makakita lang unya hinuon mog away dito. Dili mi mangita og away dito, Nay. Kalinaw ang among dadon dito para natong tanan. Piyot, mangita gitag paagi og nga makasuta sa gym. Sige lang, Des, sige lang. Doon ako'y atoon, unya. So, iyan ako, hangyo kung makatabang ba siya aron nga makasingit og ma dito sa gym. Salamat, Apyot. Mga kaigsunan nato din sa Sindamlan! Atong sugaton sa masipang pakpak ang atong halangdon nga gaon. Way lain kundili si Senyorito Don Fausto Reyes! Pakpak! Manjutayin kahilom. Mayong adlaw ka natong tanan din sa Sindamlan. Nalipay kayo kog dako sa inyong mainitong pagtagan. Sangan sa mga kadagkuan nga nagpahigayon na ning pulong-pulong, ilibina ni Tiburcio o mga kaubanan. Kaninyong tanan nga migahin gayod o oras aron mahimamat ka mo pagbalik din Dulaan na sa 5 katuig, kapin. Awadyog ko makabisitan nyo din pagbalik. Pero ako nga paniguro kaninyo. Ngayon ako magbisita ninyo din Baon ako ang dakong gasa alang kaninyong tanan. Niya si Tiburcio nga akong gisaligan sa tanan. Ang usa ka buutan o masaligan nga leader. Akong isaad kaninyo nga sa dili madugay. Katong mga lumad nga lumulupyo ining dapita, panahon sa ako mga ginikanan, mainyo na unya ang yuta nga gitukuran sa inyong mga bahay karon. Dili ko kamo pagkiason. Maunay panahon sa ako mga ginikanan. Ug daghan pa unya ang makabaton og dakong grasya sa tibuok asyenda. Kay nasayod ako nga dugay na ninyong gimithi nga makabaton kamo o kaagalingo ninyong kayutaan. Busa kamong mga lumad, bulahan kamong tanan, kay maoy na batasan sa atong tradisyon. Dini nga wa na'y laing gidamgo og pangandoy nga kon mahimo, malipay gyud ang tanan og way mga pagpanlupig nga mahitabo. Busa karon, abli ang pultahan kung doon na mo'y mga suhestyon. Wa pangayoon baka nga makaayo sa tanan. Mga problema nga nagkuwang nga angay natong usbon o mga butang nga angay pa natong palambuon. Ihatag na ko ninyo kining microphone karon. Kung kinsay dunay mga pangutana, diri ka na ako. Ako, Senyor Fausto! Uy, may kanuna dayo imiisa sa iyang kamot. Dali, iha. Sige, dadaan ninyo ka ng babayana diri sa entablado. Dante. Mama. Di ba ka lang babaeng buta? Anak man ka ni Dionisio Rosales. Nga nung nakasuod ba ka din Bakang, kung sa iyo. Tawag ka niyos, Brotos. Makatilaw mo na ako. Kung nga nung inyos ang gitukutan nga makasuod Oo, pa. Ako tawagan si Brutus. Karoon na yun. Tawagin na yun! Sa dakong kahinangop, di matukib ang kalipay nga among gibati karon sa imong mga saad ug gasa kanamong tanan nga mga luma dinhi sa Asyenda Amlan. Pero ang pangutana kanus akin ni matuman kay samtang wa pamigihuptan nga mga papeles aron sa pagmatuod sa imong mga gipanulti. Magpabiling hulga gihapon namong tanan ang kalisod sa pagbayad sa mga abangan. Ilabi na nga daghan ang mga lumad nga gipalayas tungod sa way klarong sistema sa panggobyerno in dapita. Kadiyot. Wa ko'y gipatuman nga balaod aron paabangan kining yuta din
Mahimo bag imo isulti kung kinsa ang naghimo nini? Dagang salamat, Nyor. Odisa, salamat sa kaysa imong mga bulawanong panahon karong buntaga, ha? Salamat kayo. Tiburcio, pahumanao na siya. Gusto ko maminaw sa iya mga pangutana o reklamo. Nyor, hatag na to ang uban o gigayon sa ilang mga concern. Napa may daghan nga gusto nga mangutana diyan nimo. Ayaw. Gusto ko nga musulti pa ka ng babayhana. Tabi, kaysa ganikan to'y imong pangalan? Si Odessa Kunyor. Anak ko ni Dencio Rosales. Anak ka ni Dencio o Marcia Rosales? Onyor. Bugtong anak. Sige, iha. Isulti ang tanan nimong mga pangutana o reklamo. Kay maminaw ko nimo. Sige, isulti. O sa magiling binuang at Tiburcio, nganong doon na may isyu nga ingon ni ini? Wa ko magsugo ninyo nga inyong paabangan ng amuyuta din sa asyenda amla? Kuan yun ka lang, actually, wasap yung kumahibaw ni Ana, uy. Nakalitan sa kay ko sa gisulti ni Antong babayhana. Wa ka mahibaw? Ngay ka may akong gitugyanan din eh? Gikasubo ko, Nyor. O ginaot nga sabton sab nimong akong bahin. Huwag itang kakalibutan. Uy, nga doon naghimo niya ng kalakiha din eh. Kay klaro kay nga akong mga direktiba nga gihatag sa itong mga sakop. Ay, Nyor, kanang basin ka hinulog doon ay nagbinuang o may abuso sa ilang kahum. Aron maangin ang among diniyos in taon nga katungdanan. Kinahanglan nga paimbestigahan kinani mo, Tiburcio, ha? Sa labing madaling panahon. Hatagan-tagan ko sa kasimana nga magkahatag ka sa imong report dari kanako. Dili kumudawat o katarungan nga dunay pagpangabuso sa ato mga pagserbiso sa katawan, ha? Tangtangon ako ang tanan kung kinsa man ang may kalambigitan ni mong binuak. Mga buset! Mga panuway! Mga way hinungdan! Gusto na. Diyan ko na mo. Ganun ay kapakyasan ang seguridad nga atong gipatuman. Pero, saan nga? Nahitabo naman yung nahitabo. Pero nga naman! Sa kanaga ninyo, wagi o sa nakabantay sa pagsodya doon Odisa! Nataligaman ki pa. Nakakita yung sila paagi. Unsa mang pagkaunsa nga naingon man kanto niya to, ha? Di ba maton ni mo? Sigurado gid nga way makasud nga di nato mga kalyado. Kuan sir, kan ako gid mo sad-an ani. Oy, dunay mga sakop nato nga nalipat kay ang mga ticket nga atong gipanghatag nalutsan og mga piki. Nigamit sila og piki nga ticket aron makasud sa venue. O yun na yun mo maaling gati. Mabinangkal sa iro. Punyeta ka, Brutus! Sorry kayo, sir. Gibuhat yun ako ang tanang makaayo para nato, pero nalutsan mang kita. Unsao man nato iniron, ha? Posible nga dunay mga tangtang sa ilang trabaho ini tungod sa inyong pagpabaya. Nasuko nagmaayo, Sr. Fausto nini. Nagbahad nga dunay gisi tangtangon human unya sa investigasyon. Papa, mga tarungan lang kita sa husto ni Sr. Fausto. Binangkal sa iro. Gisayan mo pagkatarungan? Ha? Unsaon man ako sa magpanagang unya ini, ha? Kung maghimo unya og kaugalingong investigasyon si Sr. Fausto? Peligro tang tanan! Ha? Mga hanat na ninyo may oras! Pero siya, Rosa, pa? Daghan man tag nahimong katarungan ba? Daghan tag mahimong katarungan, anak. Dili sab ingon anak lang kadali. Mutuo lang dayon si Sr. Fausto sa usalang katao nga mo istorya niya. Binangkal sa iro. Kung dili pa lang unta mo mga kwanggol, dili unta kini maingon ini karon. Kuan sir kanang ako ginisa ang tanan oy Sir Tiburcio. Paminaw, Brutus. Unsa man sir? Kinahanglan nga doon na kita'y tangtangon sa imong mga sakop.
Pahimua sila og suwat og pangkuna. Nga ilan ning sa ang tanan nga nagpaabang sila sa yuta nga wa may kalibutan. Pangkuna gid sila ug mandui. Nga dili nila iduhig ang among mga pangan. Aron sa labing madaling panahon, mahilom na kining isyuha ug di na mo dilaab pa ang kasuko. Yung paustod li ka nako. Sige. Ako nang buhat to. Kinahanglan yun! Buhata ka na karon na yun! Pastilan, kung makakita pa lang unta kades, makakita kas mga dagway nila ni Sir Tiburcio o ni Dante dito sa entablado. Murang mga piso nga humod sa tubig. Sa pagsulti ni mo sa tanang sentimento sa mga tao din sa ato. Murag, dili mahulagway ang ilang mga hitsura. Nasuko sila nga hatlok. Wagin sila makasabot nga. Ingon adto ang mahitabo. Wagin sila kabantay. Unya, nalipay sab kayo ang mga tao. Wa na makapugong sila si Sir Tiburcio o si Dante sa ilang kauaw at tubangan ni Nyor Fausto. Nalipay bitaw ko, Piyot. Kaya gipaminaw ko ni Nyor Fausto. Ug matod niya, nga ipaniguro niya nga wa nagimaningil na to din eh. Pero, Odesha, naguol og nabalaka kaayo ko nimo. Pasaylo ako na yung ako ning kibuhat. Kay nasayod ko nga kaayuhan ni para sa tanan ang akong gihimo. Oh, nasayod ko ni Ana. Pero nasayod usab ta. Nga dunay dakong peligro nga bugti sa pagsulti nato sa tinuod. Gihimo lang yun ako uban sa kaisog, Nay. Aron mahuno na gini mga binuang sa mga sakop ni Sir Tiburcio. Ako manunta to mo sulti des. Pero naunahan man ko ni mo, to nga. Nasulti naman ni mong tanan. Wala na ko po ni pa. Aw, kung ila kong hilabdan ay, manubag yun unya sila sa ilang mga binuang. Magpatabang lang unya ta sa atong kapitan din des. Aron hatagan ta og proteksyon din he. Dili na kinahanglan, Piyot. Kaya nasayod ta nga hasta ang mga opisyal sa atong barangay, wa gi mahimo sa pagpanalipod nato. Ay, nag-uol naman hinuon kaayo kong samot ini, uy. Sakdi lang, Nay. Naibaw kong delikado ang akong gihimo. Pero wa ko magmahay sa akong gipuhat. Unsao na lang kaha nato ini. Di ko mahimutang ining sitwasyon na, Odessa. Ayaw lang kay palabis imong kabalakan ng niyaman ko. Andam ko mutabang ni Odessa bisag unsa pa'y mahitabo. Ako ni siyang bantayan ug ubanan. Bahala nagmagkinaunsa. Dagan kayong salamat, Apiyot. Niya, Nyor. Napo ka tao nga na-involve sa giingong scam nga gihimo sa uban natong mga sakop. Sa mga mga suwat, Tiburcio. Miluwat sila og resignation letter. O giangko nilang ilang mga senior. Naglagot kay ko ini Nyor, oy. Kay kung wato musulti ang anak ni Dincio Marcia, o di ko mahibaoy sa ilang mga tinuntun, tapos kalagot ginako, oy. Gusto ko nga mahatagan yun sila og leksyon, Tiburcio? Gusto ko nga pabayron sila og danyo sa ilang nahimong kahasol sa mga lumad din sa asyenda. Pamultahon sila og dako sa mga tao nga ilang giabusuhan. Oo. Nyor, ako pa. Doon na ko mga disciplinary action nga gihimo ining mga tauhana. Gawa sa dismissal. Pasakaan na to sila og kaso, Nyor. Pabayro na to sila og dako. Kinahanglan gayon. Kinahanglan nga mahimo ning panigingnan sa uban nga way luna sa sindamlan ang mga taong mapahimuslanon ug abusado silang katungtungan. Oo, Nyor, ay kabalaka, Nyor. Kotob sa mga bati nga binuhatan, besag ato ba mga tao? Ako, Nyor. Ako'y mismo nga mukastigo ug hatagan silang sirot aron mutagam kini. Buhatang mo trabaho, Tiburcio. Oo. Og siguro nga dili na ko makadungog parehas ra gihapon ni maong isyu, ha? Dili na ko gusto nga makadungog nga doon na pa'y mo reklamo na ko tungod kay wa makabayad silang abang. Og usbon ko, ang among yuta
bukas sa tanan nga nagkinahanglan. Ilabi na gayon sa mga lumad din eh. Bida ninyo. Kuwang agis disiplina ng imong mga tao, Brutus. Nagkinahanglan yung ka. Nga ilisan ang uban ng mga sakop. Kay si Papa ra ba? Nagplano nga iya kang pailisan. Ayaw intaon, busing, ayaw intaon. Nagtarong ba ko sa akong trabaho? Gibuhat o gisunod yun na ako ang tanan. Doon na lang yung mga butang na taligamaan nga wana na to sa wana sa atong kontrol. Maunang digig kalikayan nga mahitabo yun ang nili na to damhon nga panghitabo. Muna itong tunanog maayo, Brutus. Ang mga butang nga mataligaman. Dili mo dawat si Papa na nakatarungan na. Kay kami ang mabutang sa dagong alanganin. Sama nining nahitabo karon. Bitaw, busing, oy. Ay, kayangkon masad na ako nga ako yun ng isa ang tanan. Maora yan ay masulti na to, Brutus. Dali kayong pag-angkon sa sayo, pero lisod kayo buhaton. Aron mausab ang atong kinaiya nga pirmi na tang masayop. Ako, boss. Kung sa may inyong ipahamta nga silot dili na ako, andamang kumudawat. Pero hangyo lang na ako ninyo, busing, oy. Ayaw ito ko ninyo gwada sa akong trabaho. Dagan may istoryahan ni Papa Brutus. Busa ikaw, pabilin lang sa imong trabaho. Learn from your mistakes. Thank you. O paning kamuti nga, ma-perfect nimo ang mga butang nga pirmi nimong mataligaman. Salamat po, Sing. Nagyan po ko yung trabaho. Palitan akong motor, akong boyfriend. Ay, bahala na. Ako nang sundo na yung mga tambags. Paminaw, Tiburcio. Doon ako'y isulti nimo. Unsa man na, Nyor? Ugma, mubalik ako sa syudad. O basin sa pipilaga, lao mubalik ko duaw ninyo din sa asyenda. Nalipay kay migdako, nga miduaw ka na mo din, Nyor. Og pasensya ka na ngayon sa mga panghitabo, ha? Giangko na mo ang mga kapakyasan. It is just an honest mistake. Bastang tinuod, wabay gitago ni mo. Ug ang tanan din gawas nun nga musulti sa tinuod sama sa nahitabo karon. Bueno, sa dili pa ko mabiya din kinahanglan nga isaan ni mo kanako, Tiburcio. Nga katong anak ni Dencio Marcia, imuhag yun siyang panalipdan og ilikay sa mga tao nga nagdumot. Oo, Nyor. Mao ka nag-una karon sa akong listahan. Ang pagpanalipod sa mga tao nga inosente. Ilabi na itong mga tao nga musumbong gis tinuod. Ako gid silang labanan og panalipdan. Bueno, salamat, Tiburcio. Way sa payanyor. Ako kanang responsibilidad ang pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw ining dapita. Og may tungod ni Rafael. Taon-taon na nga wanag yun siya mo patimaw ka na to. Pero sa oras nga mo pagkita siya din sundan lang yapon ang ako mga tugon kanimo, Tiburcio. Matuman, Yor, matuman. Ako rin mahibaw sa tanan. Bueno, dagan patawag ang ang hisgutan, Tiburcio. Mutawag raw niya ko nimo kay sama sa akong gisulti nimo sa unahan. Tumanon ko gyud ang akong gisaad sa tanan. Basin sa sunod balik na ko din kaubaran ako si Atty. D. Guzman aron makabato na o kagulingong titulo ang mga tao din Daghan kang salamat, Yor. Sigurado ko nga sangko sa langit ang kalipay nga bation sa tanan tungod sa kabulawanon sa imong kasing-kasing sa pagtabang sa mga nagkinahanglan. Dagan pa niya kog mga sorpresa ihatag nila, Tiburcio. Basta sunda lang ang akong gisulti kanimo, ha? Panalip niya ang katungod sa tanan nini sa Asyenda Amlan. Palabyo na og pipila ka adlaw, Odisha. Di ko gusto nga mamaligya dayon ka dito sa simbahan. Kay nabalaka kaayo ko sa imong seguridad. Ilabi na nga dili ka ra ba makakita. Unya, Nay. Kundi ko nimo pabaligyaon karon.
Unsa mayo niya atong kanon? Ako rin mangitag paagi. Basta ayaw lang gid atha. Kay init pa kaayo ang isyu karon, nak. Daghan ang nagdumot nimo. Ilabi na nga wa ta makaila sa uban, basin unyag unsay lang buhaton diha nimo. Naaman si Apyot, nay. Muanhi man unya to siya karon. Kay iya man tong ihatod dito sa simbahan. Ay, ihatod lagi. Pero kinsya man unyay mo bantay nimo dito. Ayaw lang gud og kabalakag maayo, nay. Di man na sila makabinuang nako. Kay na may daghang tao sa simbahan. Ayaw pagsulti, ana. Nalimot ka? Nga daghan ang higayon nga dunay mga bugoy nga magbinuang sa imong mga tinda. Wa naman karon, nay. Kay naamay daghang mga tanod nga nagsigi og roving sa palibot. Odesya, butak ka. Ayaw pagsalik sa mga tanod. Ilabi na nga dako kaayo ang imong atraso ngadto nila ni Sir Tiburcio o ni Dante karon. Sigurado gyud ko nga ila kag yung dumtan. Busa paglikay lang gyud una ha. Ayaw atha og lakaw karon kay nabalaka na gyud kaayo ko nimo. Musupag yung kasi Odisa siyang inahan nga si Marcia. Kagalaan, dapitol ka muna mo sa pagpaminaw sa uban pa masumpay na ito sugilanon. Chico Malo, tagsuwat Emmanuel Sacol, ubo sa direksyon ni Ria Arellano. Spinner Joel Bense, recording editor Andita Yad, soundman Ricky Bangis Garing, dalit sa RMN Drama. Mga listeners, thank you so much for watching. In wish us all advance Merry Christmas. Paulit ako mga listeners no cake. Tiwas og tulog. Mag-edit pa din mga listeners, mag-edit pa kurun sa kuan. Kaya advance matong vlog, mag-edit pa kurun sa Chico Malo.